Hi guys, and welcome back sa ating YouTube channel. Karon guys, mubalak ko guys. Abin nyo kaya akong balak na mugna lagi tungkol sa akong taas sa buhok ug sa akong bungot. Mao ni ako ning giuluhan karon og bungot. Pot sa langaw. Aron yung masabtan. Mao kini ang kinatibuk-an. Abin ninyo, sa ako pa'y nagtrabaho, hinapay ko pilit yun na kayo. Dili jud katupahan og langaw tungod sa kasinaw nga matod pa sa akong mga amigo. Mura ko nung tilaan og kabaw. Pot sa langaw. Daw ko midya tiaw pero tinuod bitaw. Pot sa langaw. Walay buhok og bungot nga makapatuyan og tubo. Kay sipahon man mga gwardya. Mga gwapo kayo. Ang tupi sa ilang ulo. Apan sa dihang nawadaan ako og trabaho. Sa dihang naundang nako. Daw sa nawadaan sa kugana nga magpagwapo. Isamutan bagay ng enhanced community quarantine ang akong lawas ni macho karon ng mura na nagpaktin. Si mama nakabantay nga sa pila ka buwan akong tambay ang akong buhok ug bungot ang taas ng giday. Punaan pa sa akong ate nga si Panaway kay haskang batian akong dagway. Wala man to ako maproblema pero sila na hinuon ang naproblema. Askang di malasa. Imatod nila. Ako diliangan. Kaya askang batian lagi mo na akong dagway. Paano masabi? Pot sa langaw. Nilad lang ito no kayong tanawon niya. Mura na kuno membros mga tukang unong. Kakang malasa girumahon. Paigo na ba ay nga imong basihanan? Nga kung taas kag buhok o bungot, hukman lang ka nga dautan. Matod nila, ako lagi dili angay. Pot sa langaw. Kay musamot ko no nga wala na imo angay. Paano Sa masabi? langaw. Kay ang kanhi kong kagwapo, karon na mura na kuno gikan na priso. Lahat ng gidumahon. Pait pa sa panyawan ang ilang reklamo. Si mama sige hangyo ngayon taong pamalbas. Kaya namura na kuno kong dagway yung kabat. Namura na kuno kong tiguang maot. Ang mahong utot este. Ang mahong upos. Grabe. Grabe, Jud. Sa pagkatinuod, ako gayud dibati nagkahasol. Kay si mama o makakita sa unaong mubati dayo kaguol. Punaan ba sa maguwa nga sige pagulbul. Ginagawa mo! Kulang na lang yun nga ang akong bungot iyang lagnuto. O di bagha, sintipiron. Mao nga ako karon makapangutana. Asa ang hustisya sa akong buhok ug bungot nga wala mangusa. Pot sa langaw. Hantod karon na ako naglibog kung unsay angay na akong buhaton. Isulat ko na lang bakaha kini sa kung ako'y pasultihon. Upatambagan bakaha sa kini ang akong suliran _@yahoo.com. Pot sa langaw. Apan ako mahinumdum sa kanta ni Magsurban nga nagingon. Nga dili angay mag-uol kay ang dirty look mo na uso karon. Pot sa langaw. Tinuod bagod nga ang ubang babae kinayan kuno bunguton. Kay ilo kuno paminahon. Pot sa langaw. Paminaw mahon ako rin musabot sa ilang bukton. Dali ako sa nang kilikon. Agoy! Pagtarong ko na mo eh.
Ihantod karon ako wala pang gyud ka desisyon. Kung angay ko na magaginin, kung tingon, o baka gunahon. Ang uban mo ingon, nga ang bungot makamaot. Pero nalagi sa'y ganahan og mga suwabil no. Ambot sa langaw. Hantod karon ako naglibog. Putlan ko nalang baka kining akong bungot. Dinhi na lang kukutob. Inyong magtatampo. Namura ko ng sipakito. Ma, ngano kung sudano kanon na man buhok. Ambot sa langaw. Ayaw pa siya nilin ang pagkaon pa sa nilin na imong buhok. Hastang malasa. Suabe lo. Ginagawa mo. Ambot sa langaw. Nahalawin din, hinagigugutab yun. Ambot sa langaw. Salamat sa pagtanaw. Gisamaran una ni Brindang iyang kagalingon o wa maglangay sa pagpusil kang Harold sa way igong rason aron lang maluwas siya gikan sa pagduda ni Bibot kaniya. Mo'y migawa sa mga pamantalaan nga napatay nila ang tao nga buot mupasipa sa nauna. Dako ang pagduda sa kampo nila ni Andot nga dunay laing sugilanon ang nahitabo nila ni Brinda ug Bibot. Usa na sa ilang gidudahan nga may kalabutan ang pagkawa nini sa itik kasihapi. Kay galaan ni ang sumpay nila ginapos ug makalingaw tang sugilanon nga naguluhan happy dakidak. Nya, kinsa man sa kay maayo na to nga kuhaong trainer? O mangita ta. Naidaghan eh. Kana kasaligan, siyempre. O Sige syempre. namang, di ta may bawaan ba sa sikreto nato ng itika ba? Ha, okay. Sige, tabangan ti ka. Pero, samtang mangita pa ta, suwayan ako practice kining itika nga mahigam nato. Aron sa ingon, di na ta makabatul og kalisod sa pag-atiman ini niya. Mag-amping ka, Pipot. Naanagid nato ang katumanan, Brenda. Ato na ang kalibutan. Ug kita na gyud ang mamahimong inila sa tibuok kalibutan. Ug mahimo na nato ang tanan bisag unsa pa atong buhaton. Kita ka na dakong kahoy. Pwede ta na moagi. Ang nakalisod lang nagiklay kay wala lang agianan dia sa dia nagsunat to ba. Kinahanglan nga moagi gitas tubangan. O kas kilid. Pero delikado sa kayo kung mangahas yung tas pag-agi dito sa kilid kay kay daghang mga CCTV kamera. Nahinumdum ko, Jot. Naigamay imburnal niya. Pwede ta moagi to. Imurnal? Oh! Nga masur ka ta dito. Ikaw gimasod ang tao itong imburnal. Sigurado ka, Clay? Di ko sigurado pero nahinumdum ko. Nga nag-imburnal dito. Unya asa makalusot ng imurnal. Mas mayo gidot. Kakaton na nato ng kural. Ano magkita na ito dito suod. Kung makasod magkita sa imburnal. O masubay na to kung asa lusot. Kato imburnal. Kinahanglan ta hagdan ani Clay. Pero Hagdan? makat-kat ta des kural. Wada. Hagdan na. Mahimot ang hagdan. Gaya ng trabaho asa. Ay kano sa man to na buhaton atong plano? Hagdan. Pan. Mas may nang gabi o kakadlaon. Para sigurado gid nga di ta makita nilang bibot. Buhaton na to na Clay. Mga alas 2 o alas 3 kadlaw. Sige. Ariglado dot. Ang sabi na imong ginabisihan og suwat ya? Wa. Mula ka ako kadit. Oh, asa ka mang paingon? Doon ako yatuon.
Mubalik ka na dayon ko. Doon na ba ito mo ani unya? Kinsa man? Kuan, may laki ko na siyang trainer. Sa bisan unsang matang sa hayop. Kinsa lagi? Si Polistico de Guzman. Mo iyang pangan. May laki ni siya nga mo train og mga hayop. Daghan siya og mga teknik. Og siya ang giila nga international expert sa tanang mga hayop kung unsaon kini pag-train. Oh, maayo hinuon ko ba na? Sige. Pahuwata siya na ako kung maabot na siya. Mubalik madayon ko. Unsa man, ani ka pa maniod to? Oo. Basta, mubalik din ko. Okay, nala sige. Pag-amping ha. Pero, ate, sa unsa man, mag-iningon ana ra ka kung lakaw? Magilison ako. Unya mo diretso na kong lakaw ron. Okay, nala sige. Sige, diha ka na, Bren. Okay. Swerte ka lang, Bibot. Ang puto ka, no? Nga midaog yun ang akong kumpadya ni mo. E kung dili pa lang kabog at sa akong kasing-kasing. Hindi na unta ka mabuhi ka ng panahon na. Pero, asa ka naman, Bibot, pa? Dili ko kumutukot nga mahiad to kasalain. Kinahanglang ako ra ka. Kuya, bilib kay ko ninyo ni Andot, sir. Kaya tanan na mong giyang nyo, inyo yung gituman, hala. Mau nalipay kay mintanan, hala. Kining tanang kabubuto nila ni Andot ug Paklay aron may hingpit nga tunhay kining atong dapit Goryo. Ay, tunay. Ug kami sab mapasalamaton kayo sa inyong pagtabang. Gibuhat na mo, sir. Tungkol sa akong pagsalig o respeto sa inyong tibok, Bani Ramirez. Uy! Gregorio! Hala! Si Bibot, sir. Gregorio, may umuntag doy! May buntag sa Sir Bot. Impak na yung pagsampik na ako, sirbot, ha? Pagdahon pa ni, klaro kay kailakon mo. Hilom na. Batan ko ng baba ni Moron. Ganina ra ko nagtuyok-tuyok din, Hinoy. Kaya nangita ko ni mo. Kay tuyo na ko, Sir Bot. Gregorio! Sir. Doon na kayo. Ikaw nga kong tuyo. Usa mo sa imong, usa may ato ni mo, Sir Bot. Kini, Yun. para imo ni. Usa ni, Sir. Suwat? Oh. Hala. Sorry, Sir. Sorry. Para na nimo. Kasulatan na nga akong gipirmahan. Ka ang tanan nimong utang din hinako, impas na! Uy! Hala! Kanindo doon din, Sir. Hala! Ako nang hala. Sorry, Sir. Nahatag din na ako ni mong hala. Pero salamat yung kaya ni pinaskuhan na ako, Sir Bot. Noy, pasensya na kay kanako, Noy, ha? Nga, dili maayo ang akong mood niya itong mga miaging adlaw, ha? Sorry. Okay, Bot. Okay. Aus bala na. Ay na lang na ibutay. Okay. Ano pag okay? Okay naman na. Awa ko magdumot. Amaw de, maayo de na imumuod karon. Bot, Sir Bot. Okay na kaayo, Noy. Kuan, kini, ipahibaw na sa imong pamilya, ha? Ilabi na ginibila nga. Wala kay utang na ako. Bisag, usa ka na ko. Saan kay salamat, Bot? Nakadaig di ko ni mong gibuhat, Bot, hal. Karong gabi, Noy. Ha? Mubisita niya ako ninyo. Okay naman ka. Okay, Bot. Okay na. Ayaw lagyan na ni Goryo. Bana, bida. Nice kay Koro, nice, ha? Nice boy. Ay, hituod. Di naman din ni si Ruben din hindi. Ay, Ruben. Palihog niya akong pahibaw ni Andot. Unsa man? Nga akong iuli nila ang bayad sa yuta. Unsa iuli ang bayad sa yuta? Ang buot na kong ipasabot, akong bawion ang tibok Hacienda Hermosa. Unsa? Sigurado ka sa imong gisulti, Bibot? Wa ko magkumidya sa kong gisulti, Ruben. Niya sinoy Goryo. Buhi pa man eh. Uy! Saksi sa kong isulti ninyo. Salamat sa pagsabot-bot. Sa bot-bot. Sa ko bot-bot? Ay na lang pagtingog na Goryo. Mabadshot ko. Ha? Kini si Gregorio. Buhi pa man ko. Oo. Saksi ni sa akong isulti. Nga paliton ako og balik ang tibok Hacienda Hermosa lakip na kining Villa Fronteras. Timani ka nang akong gisulti ninyo.
nalipay kay ko kay naulian ang may buot ni bibot ni nako. Naimpasan ka na kong utang niya o niya ang iyang gipamatuod. Ngawan ko'y utang niya pinagi ning kasuwatan nga iyang gipanutaryuhan nga wa na ko'y obligasyon niya. Yay! Hala! Kamilagro anak tay, kamilagro good. Oh, unsa man kunoy nakaon niya, nga di naman lang ka niya pabayron sa imong utang. Sa may labos kaon. Oh. Nga histo mga kaon. Oh, kaon! Wag ko kibaw usay na kaon. Milagro, Wag ko kibaw usay na kaon. Basta kay dihagi si Ruben, nakasaksi nga iya ning gihatag nako. Di ka nalitag Hala. tay? Silitag bila. Basin og doon na siya laing na huna-huna ang dautan. Ag, Oh, mausab na ni as akong huna-huna. Kay kini ra bang mga daotang tao? Kalit lang ka maayo nato. Unya da ito, bate kay motibo sa unahan. nanasad. Gila siya natuunan ang iyang huna-huna, hala. Ilan ikaw baguryo ba pagkahumok ra ba gyud sa imong ilong? Uy, Mao. pisliton lagi nagkausa ng imong ilong. Mudayon dag buliskad ug Oo. mutuo dahil sa mga kabuang ni Bebot. Mao. Oh, tinuod Ay! na. Ay! Pasalamat na lang ta, Abiyang. Bila, ngawa na ko'y utang. Kaya iya naman yung kabubuton. Nagagikan niya kasayuran nga di na ko pabayron. Hala! Pagbantay lang kitay, kay wata masayod kung unsay sunod nga pangayoon ni bibot diha nimo. Saktos bilag goryo, magmatgon jud ka. Nay, muhan ba siya karong gabi? Mamisita din na to. Ha? Muani siya tay? Oh! Mamisita siya! Kung muani gani siya tay no? Ikaw lay atiman niya ha? Mano ako man! Ikaw may toyo! Ha? Bila, mudawat ka na siya na ako. Kung ako'y naunsa ka muna. Ikay tuyo, bila. Ay, talok. Tuta na mas nanay ni mo perme. Di mo biya din sa bahay kung magabi. Hala. Ayaw ka balaka, Bella. Mahimong matuog kag sayo. Kay ako'y atubang ni anang bibot kung muanhi siya din he. Unabuang ang nagbuhata abiyang. Oh, gano man, Goryo? Mabig ako bato. Ha? Tiguang. Naginuton di ka bibot mo na mo. Ang gaw ni mo, tuog ang mahadlo ko. Hala no! Dapat ano. Ay, si Bila rin magkayo muna. Kinalang mo atubang si Bila niya. O para unsa man, ha? Para magsige siya pamugos iyang gugmang kurangot ngadto ni Bella. Ngawa man gyud siya angay sa tong anak. Unya gikahilabtan. Ha? Wa man ay problema, Goryo. Madag. Oh. Di na ka madag paon, uy. Saba ka Ang diha, ato Goryo. ba, likay tas gubot. Naibaw ko, wa ta kaoyon bibot. Naibaw ko. Siya ako, wa ko kaoyon niya, pero ato sa sakyan. Pero ikaw ay sakasakay, ako na. Eh, ato sa sakyan kasi ato sa likayan. Basin nung magkagubot ba? Ikaw, Goryo ba? Mo. Nangangkon man jud ka nga hipi ka sa National Defense. Ha? Oh. Nga nganong mahadlok magkaan na bibot? Mao. Oh, ha? Awa ko mahadlok, abiyang. Lahi ang kahadlok ug ang paglikay. Likay lang sa gubot. Mas may nang ako'y moatubang niya aron kausahon ron ako siyang ingon. Usa ba imo ingon? Oh, ako siyang daygan. Ako daygan, Goryo, ha? Daygan. Nga di na siya mobalik pa dinhi kay wa na gyud siya bisag 1% lang nga makadama pa siya sa tong anak. Kaya mo, basta ka muna yung magkarelasyon, no? Ang ano man din, sa may problema. Di mayo! Di na mayo! Ayo! Di mayo ikay mo tubang niya. Di mayo ikay mo sulti ingon, anak. Adili, si Bila ug ako ang moingon, ha? Oh. Si Bila ug ako ang moingon, waray kalainan. Mano? Kay inahan man kus imong anak. Dako Oh. kalainan, no? Dako Oh, kalainan. sa may kalainan ana parehas man may inahan ug anak. Ayaw ni pasultias Bila ako ra. Aron ako'y mo prangka niya. Matanon man nas bila. Ako Oh, naman sa ganun gunang na daingnan ikaw. si bibot tay, nga wala gina siya maani pa nako. Bila karon lang. Karon lang. Kaya di na naman ko pabayron sa kong utang, hala. Kung mabalibad ka niya, hala, balibari lang. Total, mapula naman ang tao. Basta balibari lang siya karong. Ay, ning imong inahan si Sura, ay ning mo ni matintal nito. Oh. Hindi isog na makinis abiyang. O bitaw. Oh, bahala siya ug unsay iyang isulti nako, Goryo. Basta Ayaw lang. kay kun ako'y mo sulti, Ayaw. prangkahan gyud nako siya. Maglikay lang ta, maglikay tas may tabo. Itong yan na bila abiyang, kasi bila may iyang ipangulitaw, di man ikaw. Aw, Hala. maotay. sige. Mahimong atubangon ako siya. Pero ako gid siyang daigan nga mas maayo pag di na lang siya magsigig balik-balik dinhi kay mag-usik siya sa panahon ingon man siyang oras. Naawa ni kaso. Hala, isulti. Kung siya nasi muna una. Basta ayaw halagin pagmalibad, ha? Lisod kayo kung natin atrasos lang tao, day. Matod na bang bibot, iyahan na ba kuno ning paliton og balik ang asinda hermosa, hala. Sa tay? Unsa paliton og balik ba?
Gisulti na niya ni Mogoryo? Ay, ang sultihan na mismo si Ruben. Oh. Kaya mo ko, sila tubangan pag sulti ang bibot ana, ala. Nya kay ngano tay, musugot sa dahil sila si Andot ana, ha? Amot lang! Narana nila bila. Wag itay kalibutan na ng mga butanga kung sa tinuod nga may tabo. O nga kita, hala, magpatunga lagi sa kanunay. Kasi makong mabawi di pagbalik ni Bibot ang tibok asin dahil mo siya, maluwas niya punta, hala. Kung nata kanunay tunga, di ta siya mamahimong kaaway, hala. Kapilyo bayag yun ni mo gunahuna, Goryo. Mao. Balimbing yung kang dako. Uy, saan na ninyong hagdanan, Andot? Gandam na namo tiyo ni Paklay kay karong mga alas 2 kadlawon. Among sulod ng mansyon. Unsa? Musugod mo dito? Sudlungin na mo, sir. Kaya ano ba, amo matultulan. Kung hain na tago isi happy. Oh, mau ba? Amo ra bang nahimamat si Bibot ganiha dito sa iskina. Ug matod niya, iya ko nung bawion pagbalik ang tibok Hacienda Hermosa. Unsa? Siyan? O si Bawi Unsyo. Unsa og niya pagbawi? Unsa iyang magikon? Ay, mapahitason kay siyang misulti sa akong atubangan o ingon man ni Goryo niya na Andot. Matod niya, iuli kuno niya ang atong gibayad nga kwarta. Kay bawian gyud kuno niya ni ang hacienda. O kinahanglan nga pahibawon kuno ka nini isyoha. Kirog niya. Just kinirbang komo kung lapor ni kalugla. Oo. Nakasulti siya na karon kaya naman niya sa happy. Sige lang. Tanahon tilang kung unsa iya mahimo. Bisag tuapan niya si Happy, di gyud mahitabo nga iuli nato ang Hacienda Hermosa sa iyang mga kamot. Bisag kung sa pa iyang buhaton. Tabla rin nagdamgos Bibot sa iyang mga gisulti. Nagsalig lagi sa karon gud kay naan lang itik. Ay, ang delikado nga ako nakita karon, Paklay Andot. Nga kung makusgan pagbalik si Bibot pinagis itik, dili ka posible nga mahimo niya ang tanan aron mabawi gyud niya kining Hacienda Hermosa. Depende tiyo. Kung balaod lay hisgutan, bisag siya pa'y pinakadatos ni bukalibutan, di na gyud niya mabawi pa ang Hacienda Hermosa. Kay di na magini ko iuli niya. Bisag kanapuon pa niya pilo na niya ibayad. Nga gawas tingali ko na siya daotang himuon nga kabuang. Mao na aniya sa kong hunahuna. Mahibaw ta nga mao ginay kinaiyan Bibot. Pero kinahanglan nga di ta maluya. Kinahanglan nga musukol kita niya. Di na to siya sibugan bisag unsa pa'y mahitabo. Gusto ka dot. Kung kinikomo ko mo lapos sa mga blak. Maong karong kadlawon. Himuon na to ang atong plano. Mabawi na to pagbalik ang itik. Porbida. Wa ko makadayag sa abilidad na tawhan na, Bren. Bisa gamay na lang. Wa gid siya panumbalinga sa itik. Kung tinuod pa nga mayang laki siya, mi patuon tang itik niya. Pero, dili ba matud ni mo? Bright ka ng itika? O gani. Mao gani kung mayang laki man to siyang trainer. Mirespanso unta ang itik niya, ang mananap. Pero, kita ba ka? Bisa gamay, wa. Mas bright pa din nga itong itik niya. Gusto ko nga kanang trainer nga malupigan niya ang ka-bright ining itika. Okay, mangita taglain. Kung makakita gyud tag tinud-anay nga maayong laki nga trainer, mobayad tag dako. Basta lang gyud nga mahigam og mopatuon ang itika diri nato. Ang nakalisod pag yun karon Bibot, kaya kining itika ba? Murag dali ra kayong nawad-an o gusto sa iyang Paris? Mao na nakalisod diha. Kinalan nga makakita ta og laing Paris sa ani niya. O kinahanglan padak-an nato kining iyang halwa. Ato gining atimanon sa labing daling panahon. But, excited na kayo kung musaksi sa abilidad ni ining itika. Gamay na lang pailob, gamay na lang. Makita raw niya nato ang resulta. Ug makita na sab niya nila ni Andot nga kita na sab unya ang labing gamhanan sa tanan. Pero, kunyag mahibawan nila nga ni Anato ang ilang itik. Bisag mahibaw pa sila sa tinuod. Bisag ako pa sila ingnon nga niya natong itik. Kaya nga no malay. Ilang bawion? Dili ka mahadlok ng ilang bawion. O nga nang mahadlok man ko. Nga ako may tinudan nga tagyan nining itika.
Bisag asa pa nga korte, Brenda. Niya ako'y ebidensya nga sukad pagid sa akong pagkabata. Nanay mga hulagway sa itik og nako nga nagtimaan nga ako gid ang lehitimong tag-iya sa itik. Ako sa bagay, naadyo kay katarungan. Ako na silang katawan. Kadigid silang budaog. Og di na ginila makuha pagbalik ang itik diri nako. Iputingan ni mo dito eh. Buhag ni mo dito ha? Nangayan kay kami sa maglingkod pa oh. Mas puting naman kay ka. Kanawa pa mga nato. Himo na itong misyon. Sa di pa ta mulaw sa tong mission, Clay. Muadto sa tas Lambila. O saan? O, mamisitan ta karon. Bisaan mo ko di bilang nga ato siyang bisitahon. Yay. O niya, dot, sa may plano mo karon. Karon na ka, mupadayag ni Bila, ha? Mayo tingali nga himo na tong romantiko ning pamisitaha, Clay. Ay, romantiko na. Romantiko ba? Gusto ka, harnaan na tos Bila, ha? Uso pa bugo na harana ron panahon na, Clay. Wala na mauso. Pero nindot yapon na siya kung atong baton. Kamao ka ba mo gitara? Di na ba da? Ikaw? Di ra ba sa kukibaw, Clay na? Amo na nakalisod diha. Kamao ko mo kanta, pero di ko kay ba mo gitara. Okay ra mo siguro na, Clay. Mukanta lang ka, o niya, bubala ko. Amanti ko sa ikang balak. Di amang ko'y Ayan. giandam nga balak. Ayan. Murag duha na kasimana na akong giandam og tagik. Kuan, nagpata na ko ni sa mga tipasi. Baby. Basa ako no, Dot. Basa. Kuan, nay akong giuluhan og ang bituon sa langit. Yay! Sige ko no, Dot. Ato pa minahon. Murag nindot na da. Kumbasahon ko ya. Okay. O nag-inusarang bituon sa langit. Hala. Pagkatahom mong sudungon, ang imong kahayag nga way sama, daway pagkapalong nga masiga. Hala. Wako batiyang katulugon ang mga kabalaka o kasakit na hatagan og tubag tungod sa danag sa imong pahiyom. O bituon sa langit, una ka manamilit, isaad na ikaw mo balik. Kay kining akong gugma, mawad-an sa kahayag, kundi na ko igkita pagbalik ang imong kaanyag. Busa pataling hugi kining danguy-nguy sa akong gugma. Mag-abot ang pag-usab dining landong sa kagabion, aron din hita tumanon og sawan ang himaya nga way pagkapalo. Nindot. Nindot yung pala. Kumonto ni siya, Clay, pero atong magamit para paghatag og bulok kagabion, samtang mamisita ta ni Bila. Kabati ko sumpay. Sumpay to? Ha? Sumpay ito? Nahak mo. Ay, mayo. Sumpay, sumata. Mayo na kami magbalak, Dot. Pahimuan niya ito kong balak ang... pahimuan ito kong balak ang gihimong title nga. Labhan ko ang panganod. Ha? Labhan. Yo. so, labhan ko ang panganod. Oo. Kakas, kagsabon na balaka, Clay, no? Ay, kabartohon sabon lagi miton good. Padalital kansing. Bitaw, Clay, kining. Samtang magbalak ko, kantahi para doon ay background. Unya, kanang kanta nga pinabugnaw ang tingog ba? Ako'y bahala na, Dot. Bahala nga niya. Kay... Ha? Background nanti ka. Ako lay pamiluan ng mga sininan ato, Nay. Oh, asa man day ang imong amahan? Naas kusina, Nay. Naama to siya giluto. Giandam ko no to niya para ni Bibot kunong anhi. Unsa? Uy, nag-andam gyud siya parang bibot. Ka-special gud. Ay nalagkay po ni tatay, Nay. Kinahanglan gid ko nung abi-abihon si Bibot agig pagpasalamat nga di na siya pabayron sa iyang mga utang. Ada, ambot yan ang imong amahan, Bila. Hindi ko kasalig sa kinaiya ni anang tawhana. Kaya way klarong prinsipyo baruganan. Ipandum ko sa adlaw tanan. Nanay ko, Doon nanay. nag-inusarang bituon sa langit. Uy, Pagkatahong mong sudungon, ang imong kahayag nga way sama,
daway pagkapalong nga masiga. Wa ko matiya ang katulugon. Ama kabalakaw kasakit na hatagan og tubag tungod sa danag kong mahiyong. O bituon sa langit. Ikaw. Una ka manamilit. Ako. Isaan kay ikaw mo balik. Pinangga. Kay kining akong gugma. Mawan-an sa kahayag. Kundi na ko ikita pagbalik ang imo ka. Isa sa pa. Imo. Sa patalingho. Kay kining tangoy-ngoy sa kong. Taas si Moy. Ako. Mag-abot na pag-usabi ng landong sa kagabiyon. Pinang. Dinita tumanon. Ug ala ang himaya nga way pagkapalong. Kinsa ron, uy. Si Andot ug si Paklay na uy. Ay, mao pa. Nasigil lakaw at tuas pantawan og tambuhan. Unsa ros Andot uy, makuratan man ang tagkalit. dayon mo Andot, Paklay. Effort kaayo uy. Mayang gabi, Bel. May gabi eh. Gabiin yung tanan. Papeps! Papeps! Gabi. Dayon mo! Dayon Andot, Paklay, dayon. Salamat kayo ninyo, Bel, ha? Salamat, Bel. Muna bato. Lingkod uy. Lingkod mo Andot, Paklay, lingkod. Salamat. Thank you. Clay, Bel. nindot man day kag tigog sa. Bugnaw kaayo. Wala ka bulisog kusod. Salamat, Bel, ha? Salamat. Og salamat sad kay sa imong nindot nga balak Andot. Nahimuot kay mi nga naminaw ninyo. Pagpalahi, kagabion to, Bel. Mao ba? Ay, pamainit una ka mo ining lamig kay si Kwati og poto nga giandam ni Goryo ninyo. Kini! Ay, salamat kayo. Salamat kinabiyang. Paborito kanina ko, putok si Kwatik. Unya di asay mangga nga tamis kaayo. Andam Wow. ginala mo para ninyo Andot, Paklay. Salamat in taon kayo. Salamat. O para din ni Mobile. Ay, wow! Kanindot ko ini mga buha ka Andot. Daghang salamat. Hala si Bibot. Nay Yay! ni si Bibot nay. Yay, di may nahigiyo na. Di may nahigiyo na, Dot. Nang ato gupitin siya. Dayon, Sir Bot! Dayon, Bot! Mudayon din ko. Sige. Lingkod, Bot! Lingkod, Bot! Asa man kumulingkod dapit no, Igoryo? Ay, ay. May mo ba anhi ko tupad ni Bila? Abot! Abot! O, Ano nagkatupad na ako? nganong magbuot mangga kun asa kumulingkod Paklay? Ha? Ngano? Okay ra Bibot. Ani na lang kalingkod ninyo. Ay, arang-arang. Salamat, Bel. Diha lang ka. Kay mobalhin ko diri speakers. Dali, Bel. Tupad lang da, Bel. Bel. Ay, alam pagbalhin, Bel. Dinhi ka lang. Okay ra Bibot. Magtupad lang mi si Andot. Dire, Bel. Smile mong duha, Bot. Ha? Smile mong duha, Bot. Dot. Kamo ni Bila kay. Picturean ta mo. Agbay! O sa mo kamot. Unya. Ani anak? Oo. Make sign of peace mong duha. Okay ra ni Mobile. Oo, Okay, posisyon. okay ra. Sige, picture. Okay na. Posisyon, ha? Mani, Picturean ta kani. mo, ha? Kana na. Nagiandam na ko akong kamera sa cellphone, ha? Okay. Uyap ko, kutob 40. Grabe sa nagkwarenta, uy. Tris. Gilar ka, 1, 2, 3, smile! Okay, good! Usa ba ka ng waki? Usta na, smile. Igo na to. Ato niya ni ipost sa akong Facebook. Kadat. Kamong duha ba? Man. Unsa man yung giyan, he? Ni Ami Bot, kay doon namin meeting ni Bila. Meeting, bisag tungang gabi eh. Binuang naman ng inyo. Ikaw, Bot. Oh. Unsa man sa kyan naman din eh? Ha? Ikaw, Pak, ha? Ihapak tayo kabuanga ka. Ikaw, ha? Nag-abusan ka na kinagkwangula ka, ha? Waki respeto na ko. Okay, Bot. Kibot. Sir Bot, Paklay, doon na lang ko ihangyo ninyo. Ay mamayo ini, malikaya na itong lalis ba? Mas may siguro nga. Ato sa buta na schedule sa adlaw kung kanus amo mo ni din eh. Kamu Dot, MWF lang ang inyong schedule. O ikaw Bot, Sir Bot, TTHS. Ay labot ang Domingo kaya magkapaway sa tangtanan, di ba Mayo? Unsa man adlaw, ni Goryo? Birnis man nun. So amo ron schedule. Bot. Ngay lang kong pasaylo, Bot. Nginlanti ka.
May tingnan mo pa ulilo na ka. Arong mamalinaon tagtanan din eh. Tagay pa sa lobot. Hilas ni mo buanga ka. Ay, lupong. Ay, Sus. ayaw ha. Hilas ka kada. Ay lang, pahinga. Ngayo pa sa ilubot. Ay, ha? Tarungan ang anak ko ha. Parihala mo ni Goryo. Ay, napahinga buang. Ay, ba nga ako lang ba? Misulti lang ko ni mo nga. Birnison. Kalma. Kanuwag ka! Kalma lang, bot. Kalma lang, Skodya bot. ni Gregorio. Bago pa lang game mo. Kalma, bot. Huwag ka! Ay, magbuot! Ayan. Kidili ikaw ay tagya din eh. Aron way lalis rong adlaw. Okay pang nagkadungan mo, pero sa sunod, di na mahimo nga dunay mo lapas ining balaura. Noy, Hala. kung ako ipagbuton, Noy, dili ko mo padayon og mga tao din he, nga mga mapahimuslanon sa higayon. Sama aning mga tawhana, mga tortugok na sila. May pasabot, bot. Kalma lang, bot. Kalma lang. Ay, lagi sakay mong tingog, bot. Iubos lang ba? Ilaylo, bot. Bitaw, Ilaylo, bot. Ana. Mayo, tingali nga di lang ta maglalis o magpasakit tayo og istorya ba. Kung gusto ka nga mulakaw mi karon, awa mo na problema. Pero kinahanglan sab unta nga atong respetuhon ang tagbalay dinhi. Kay di man kita mga tagiya dinhi. Sundo nato ang gisulti ni Noy Goryo agi og pagtahod sa ilang katungod. O sige. Mubiya mi og atong tahuron ang gisulti ni Noy Goryo aron wa na tay lalisan. Bel, di lang mi magdugay, Bel, ha? Mubalik lang unya mi dinis Lunes. Pasensya na kaayo ninyo, Andot. Okay na, Bill. Kami may nagkasabot. Kami lang maglikay. Ang lakaw naman mga tonto. Are na mi, Bel, nangabiyang. Noy Goryo. Ato na may. Sige, Andot, paklay, pag-amping. Masulti lang ko, kini akong komo, mulagpos niya, luglang. Ano ko? Hilas! Ayaw na mo gubutin ni Sir. Bila, Sir Bibot, biyanta na mo ha? Ari na misud ha? Okay ra, Noy, pasensya na ka. Nagkuhan lang ko, kinakatik-atik lang ko gisog-gisog ba, pero ay buutan na kay Koronoy. Okay ba ako buutan ka? Okay, bot. Tana, abyang. Biyanta na las bila, dali. Dagang salamat ha. Okay, bot. Di lang ko makiksultian niya, kaya masumpayan na ako nga ano, di maayo. Hi, Bel. Kumusta? Okay ra. Kining, gisultihan ka ba sa imong tatay nga akong gihatagan og kasulatan nga wa na siya obligasyon nato sa pagbayad sa kuan iya mga utang? Bibot. Daghang salamat ha. Abi nimo sa tinud-anay lang, Bel. Mangayo ko pasaylo sa inyong pamilya. Nasayod kong wa mo makauyon sa akong mga lihok kaniadto. Pero akong giangkon nga tawo ra ko. Masayop sab. Pero mawa ang akong dakong pagtahod sa inyong pamilya. Ilabi na sa imong tatay ug nanay. Ug labi na gidihan nimo. Tinuod nga nahiubos man nimo, Bibot. Pero hangyo lang ako nimo nga unta. Kung tinuod kang mirespeto sa among pamilya, hinaot nga di na nimo usbon ang paghulga-hulga sa akong amahan. Nasayod nga daghan kag mga di maayong gipanulti batok ni tatay. Pero hangyo unta ka ha. Ipakita sa buhat ang imong pagtahod sa mga tubangan. Ug di lang unta nimo gamiton ng imong impluwensya aron lang matuman kun unsa imong gusto nga tumanon nga makapasakit sa katungod sa uban. Tinuoda. Yes, tinuoda. Promise, akong gisaan ninyo, Bill. Ilabi na gid nimo. Nasukad karon. Wala kay madungugi ka nako. Mao nga mianhig ko pagbalik sa inyo kay gipasulan ko nang ako mga nahimong sayop kaniadto. Ipamatuod sa buhat, Bibot. Dali ram lagi kayo mo. Dali na, Mr. Kay. Namisitan sa Bibot silang bila. Uy, mo ba? Wala may batasan tawa na. Bisa kami nakuha na dito. Yan, big abog sa kwanggol. Pero ngano nahitabo man na nga naamakal sila si Goryo ug Abyang sa inyong atubangan. Ang tinuod yo, kami na lang naglikay sa kagubot kay medyo way respetos Bibot nilang bila. Dili kay medyo dot. Huwag ipatasan tawa na. Tanawa, ha? Bago pa lang gini, naghimo og rules and regulations sa Negoryo para natong tanan. Sumpaki ko siya. Unsa may rules and regulation nga gihimo ni Goryo? Giingnan mi sa tarong ni Goryo Cho, nga MWF mi makabisita sa ila. Unya TTHS pod ang adlaw ni Bibot. Musupak yun siya kay gusto niya nga siya ra gyud kunoy pwedeng makadayon didto ug wa kuno milabot. Uy, lupigan pa dahil niya ang tagbalay. Ngalagi, hilas king tawa na eh. Sir, sus, kini akong kumo mula po sa maning kaluglag. Nasad kumo na nasad. Nasuya ko to siya. Nga si Bila, ni balig lingkuranan, mitupad ni Andot.
Nay! Nam ka sila picture si Andot ang Bila. Awa. Ya. Ya. Awa. Uy. Kaparison ko ninyong duhan ni Bela Andot. Udang giingon si Ruben nga. Bagay yung kaya si Andot ang Bila nga may magkadayon siya. Oo niya, unsa man Andot. Nagkaingon ka na ba ni Bela? Wapa, Choy. Tinudan na magyud ka ng imuhang ato ni Bela Andot. Sir, kini pagumangkon mo sir, medyo may pagkaturpe. May pagkaturpe ni siya. Dako kini ang gugmang itong Bila. Nya. Nganong di pa man mo siya sultihas imong gibati Andot. Huwat lang gud. Nangita pa ko gustong timing. Ay, kinahanglan nga imo na siyang sultihan Andot. Di mo padugay-dugayon Mao na akong giingon niya sir. Nga di may maukon-ukon siya siyang gugmang ito ni Bila. Mao na. Kaya narabas bibot. Naningkamot sa ni Bila nga makadama. Sa? Mao na. Pasin ba yung ana nang dapita ta lupigo ni Bela? Mao lagi nagisulti na ko niya. Sige lang sir. Kung ako'y pasultihon sa sitwasyon, layo pa kay bias bibot niya Andot sa kasang gula. Nganong nakasulti ka man ni ana, Clay? Dako kay nagbinta si Andot sir. Una, sa pagpupuhay lang. Gwapo kay si Andot. Isultiasan dapita ko nagkapabos ka gwapo, Clay. Kandiis! Kanay mo kandiis o? Kandi. Unya ka na imong mga mata. Aha. Mga malumo. Gini, ug ang kaligdong sa imong tibuok pagkatao. Munda ko kay paborin mo ito ni Bila dot. Huwag ipagkalabaw sa imong kabuutan para nako. Salamat kayo, Clay. Salamat. Bonus. Ang mayana gido. Salamat kay Migo man ta. Ganahan biyan mo. Di lang kay Migo. Nagsulti mo tinuod. Di pa rin si Bibot ba? Chulok ko'y. Gayo lang hambog. Niway kabugga. Na, ay naginagdugaya pa Andot. Umukob. Kinahanglan nga sultihan na nimo si Bela sa imong gibati aron dili ka maupawan ni Bibot. Kay sahay ra ba sa akong sobrang kumpiyansa no? Mawala ni noon kanya na. Ay na mo kabalaka, Cho. Paklay. Giyangko na ko nga dako kayo nga kong gugma ni Bila. Pero nasayod ko sa akong kaugalingon kung asa kong lugar. Nagpaabot lang yun ko sa ustong higayon. Nya, unsa man? Mahinayon gud mo karong kadlawon? Di, yun ni namo si Piaton. Oo. Andam na nga mo hagdanan ni Paklay. Aron amo tong sudlon ang bay ni Bibot. Ugma sa'yo, liho kong din nato ang tanan nga watay mausik nga oras. Nakalista na ang tanan natong buhaton, Bibot. Naka na ba'y nakitaan nga mo trabaho para sa bagong tangkal sa mga itik? Yes, Bibot. O gani, ilan na kinikitrabaho ko, no? Basin og ugma, mahuman na dayon ko no to, o ilan na dayong i-deliver din. Very good. Kay maning kamot sa ko ugma nga makakita sa kog bay nga itik nga magustuhan gini happy. Magtinapangay ng guta, Bibot. Okay, mutabang sa kong pangita. Di gini nato lang ngayon rin. Kay siya dihang mulampos na ining tanan, nakita nako ang tinud-anay langit ining kalibutan na. Diin ang tanan, muluhod ug muyukbo na unya nato aron ilhon ta nila nga kita mo'y labing pinakaatunahan sa tibuok kalibutan. Og mas masamot na unya nga daghan ang masina ug masuya nimo, Bibot. Samot! Muli akong gustong mahitabo, Brenda. Nga mamatay sila sa kaibog ug kasina unya nato. Labi na gid kana sila si Andot, Ruben ug Paklay. Pwe! Ug manghinaot sa ko, Bibot. Nga mo focus na tani ining mga butanga. Og dili na nimo lingion kadtong taong kabos. Ikaw ba maldita ka, Brenda? Maldita ka. Nasabtan ba nimong akong pasumbingay nimo, Bibot? Ay, oo, nakasabot ko. Gibuguan ka na ko. Pero way labot sila si Bila ni Ana, ha? Sa way labot? Oh. Ha? Hangtod ba karon? Naningkamot gihapon kang Bela? Ay, but, ayan na lang uslag tagda. Kay mga uyamot ra kay na mga tawana. Hatagig respeto ang imong kaugalingon, Bibot. Ilabi na nga. Dugay na ka nang ulitaon ni atong Bela. Nya, wag ka pa ng balinga. Wa pa ng balinga ang imong paningkamot nga niya. Dili siya worth para nimo, Bibot. Basta, kiber niya. Og, ayaw na siya hatagi og importansya pa. Mamatay ra unya sila sa kasina unya nimo. O ako'y comment yan na, Brenda. No comment. Dili ka makakomento? Tungod kay napakabuang yung ka ni atong mabayhana. No comment.
Oh, come on, wake up, Bibot. Kaluiin mo ko galingon. Ayaw ipamugos sa mga tao nga bili ang imong bililhon nga kugma. Ihatag na sa tao nga tinud-anay may pating na ikugma nimo. Bibot, buka na ang imong mga mata. O paminawa kini akong gitambag nimo. Kay mao kini ang matuod nga makaayos imo pagkatao ug sa imong kaugmaon. Sugdot para nila, aron waslay mahay, hala. Akon ako'y pagboton, si Bibot, mo'y di na gyud paanhion din Ay, he. siya. Unya sila ra si Andot mo'y atong Ay, i-welcome. yes! Ay, napagtingog kabyang. Kay lisod kayo kung ikaw may muhimog balaod, magkabugnag na kong away, hala. O bitong gipugngan lang nako nga akong kaugalingon bisag naglagot na kayo ko. Kay kun ako'y makasulti ni Bibot ay na sigurado gyud di siya makauyon. Ah, Ako tay di gid ko muuyon nga moanhi si Bibot. Pareha mi si nanay. Mas malipay pa ko kung sila si Andot may moanhi. O mao bitaw na akong giingon niya. Ugma sa Bandura ba? Ay kung ina mo ani na sa tos Bibot kay iyahang schedule. never be na sab ninyo. Mahala na nga ako itong himo ang schedule para paglikas ka gubot, hala. Ikaw guryo ba? Dako gyud kag mahimo unta ana. Kay Mao. ikaw gyud labaw, no? National defense mga kalabaw mga kas national defense. Mao. Oh, maghimaw kag kontrata anang Bibot. Nga di na gyud pa siya mo anhi pa dinhes Villa Fronteras. Uy, lisod na himuon na biyang. Di ako nang isyo, kuya ako nang himuon. Nakahimo maganing kontrata ang mga universidad ug kanang gobyerno. Mao, Ikaw, di na hinuon ka kahimo ngadtuan ng Bibot. mao, Aron di na gyud na siya makasod pa dinhi. mao. Kinahanglan mag-agi siya ang pagtugot nila ni Andot. O Mao. na pa siya makadayon og anhi dinhi. Mao, Oh, kay di ba ya siya mo itag iya sa Sinda Hermosa? mao, Labi na gyud din his Villa Fronteras. mao. Ay, ay! Wala ka klaro. Barugadan, ay. Di na ito himo politika ng isuha, abiyang, oy. Ang manungdanon nga na-maintain ang kalinaw sa sundapit, hala. Swerte lang gyud nas Bibot kay mga buutan kay silas Andot nga mao gyud tinud-anay nga tag-iya dinhi. Mao. Kay kung mga burukinto to mga tawhan ay hayan ka nas Bibot adto nas katangkungan puniton. Tay, mingaw na kay palibot kay. Na maong nagsuga ang kwarto ni Bibot. Sakto rin kinindot. Aron katkato na to ning kural. Kisa may unang mong katkat Ako yung una. Kaya ako magyan mo nga to sa imburnal, ha? Sige, kay musunod ko nimo. Sunod ako, ha? Dot, ha? Wala eh. Sige na, sugdan na natuklay. Kita kaya ni Manhol, Dot. Kita kaya ni Manhol. Kinalang, maukpan na to ni. Aron, anita agi din ni. Igo gin makasud ang tao din ni. Aron, makakamang ta, subay ning imburnal. Sige. Ato na ning suwayan ug ukab ni imburnal. Ya, tabangan na to kalsa, Dot, ha? Kay putaw na ba tako bini? Kini manhol. Manhol. Sige. Di ako katulo ha. Oh. Katulo, Sige. alsa dayon. Sige, Dot, tihap. Sige ka. 1, 2, 3. Tris na. Ay, huwag ka bantay da. Tris naman to, no? Okay. Hinay. Hinay butang. Dadana. Butang. Binta, dali arin na ablit. Binta, ada lang sa. Iyap tag 3 pa. Huwag bantay ng Tris na, Asa ka ni sangko nga makasun magita ning balaya. Ato, ini subayon, Dot. Ha? Anda, subayon na to. Ngala sige. Anda ma presnight. Diyan na. Ako pa. Tana. Musuong na ta. Tara klay. Ato ning lawson dito. Ana. Uya na. Kaliki pa siya ang suga din isluyo. Pagdali klay. Aron dito masakpan din. Tana, Dot. Tana. Nasakpan gayon sila si Andot nila ni Bibot ug Brenda. Apan si Paklay daling nakaikyas og mitaho ni Ruben sa nadangatan sa nauna. Butunta nilang istoryahon si Bibot apan uwahay na kay si Andot nabalhog naman sa bilangguan og gipsakaan og kaso nga murder sa pasangil nga nagdasya og pistola nga mo'y gigamit usab kuno niya sa pagpatay sa ilang mga ginikanan. Siya na ginagpili sa iyang kapalaran. Di malas ing hungog, kay iyag yung gituyuan pagsudin sa ato. Pero mas may tingaling i-apil to nimo ang iyang driver ng hambugero kato si Paklay. Kontento na ko ni Andot Brenda. Kana si Paklay sa iyon ra kay na.
Mahimo ra gyud ako'y muangko na tong tunto. Usaw ka nila pagkatarungan karon. Wa na sila ilutsanan inig kasuha. Sigurado ko nga ang mga tao karon magtuog yun nga si Andot usa ka na kong kriminal. Magbasol ka, Andot, sa tibuok ni mong kinabuhi! Matod sa mga eksperto, ang pistola ko nung ngayang ida na tukma yun sa gigamit ni pistola sa pagpatay silang ginikanan. Wala. Tinuod jud ka ng balita, Agoryo? May yes, mga balita. Just mamantalaan. Basa ha. Basahan ninyo. O, nakabasa na ko, ana. Ikaw, basa ako no. Ha, basa ka? Ikaw lay basa, be. Ite basa. Uluhan sa balita, oh. Muna ang ito bago ni Andot. Kaya mo may guwa nga resulta sa ilang ballistic examination. Tukma kayo. Ang sukod sa bangag sa pistola. Kailan kag bangag? Abi na kugun sa Bangag sa pistola. Oo, Ug sa bala ila nakuha gikan sa mga biktima. Tukma. Ay, pastilan taon sab si Andot. Oy, ngano nahitabo man taon ni niya. Usahay lagi magkaingon ta nga. Abutan kayong tao. Pero ambot o gano? Nga na may ingon ning hitabo. Hala. Okay, ngano Madegoryo, mituo kas balita nga si Andot. Maogi responsable sa kamatayon sa ilang gidikanan. Naakos tunga. Abiyang. Kailan kag tunga? Naakos tunga. 50-50 ako pagtuo. Kaya daghan kayong rason ganong mahimos tao ang mga butangan di mayo. Una, tungos bande. Sayo biyat ang tanan nga mga adunahan sila. O kung sumayo ni mo maayo, doon nagi mga misteryosong hitabo. Kaya tanawa, gibawian na kung sila sa tanan ni Bibot. Pero nga nung naam gyapon sa kwarta. Napalit pagyapon nilang asin dahil musa. Dako mo ka ng questionable. Di mislang kwarta! Nga na may order ang korte kinato nga. Ilang isurrender ang tanan nilang bahandi ng itong Bibot. Na ako nagduda ko. Nga duda yung mga butangan ng limin ini mga hitabo nga di kita kahatag sa saktong detalye. Mga nagduha-duha yung ko. Basis mga ebidensya karon nga gipresenta ni Bibot batok nila. Agyan kon sa ginangandot imisuong islas bayan ng Bibot. Ay, ambot lang makalibog. Ako, makalibog minaw. sulti. Hasta ka, nasayod kang dautan kay nga itong pagtanaw ang Bibot. Pero wata masayod sa tinuod yung istorya. Kaya basig naingon ana lang yun si Bibot tungod sa iyang nahibawaan batok ni Andot. Tako kay katarungan kini Andot anong gibawian sa tanan kini Andot ni Bibot. Nagtuo kong naagi kasayuras Bibot sa nahitabo sa ginikanan. Munang ingon ana kasuko ngayong gibati nga tulang Andot o Ruben. Kay, bisa naman, tingalig ako. Kung naam ko mga timaan nga gihimo nila ang krimen, buhato na kuwang samas gibuhat ni Bibot nila. Ay, tan-aon ta lang kung noon sa gyud. Pero, pero, di gid mahimo masipyat ini abiyang. Wala magkahatag sa tinud-anan sugilanon ining tanan. Kinalang agdo na ito ang mga ebidensya nga ipresentar unya kung unsa ka tinuod o kalig-on. Di, mahimo maghimo tag kaugalingon na itong hukom nga di ta mag-agad sa mga ebidensya. Ha? O, paminaw na ito unsay mga subay sa mga posibleng katarungan unya lang Andot ini. Tinuod ba kining tanang pasangil nila diha ni Mudot? Dot, Nasayod ang Ginoo sa langit, Bel. Wa gyud ko'y gida nga pistola. Ug di sa tinuod nga nag-ilog mi sa pistola ug buot na ko sa lampat yun. Pero, Niya mas paklay. Nasayod gyud siya sa tanang tinuod. tinuod na, Bill. Andam ko mapapriso. Basta, masulti na ko tinuod. Inosente si Andot ining tanan. Tinuod kaming duha may miso sa bayan ng Bibot. Pero, wa mi dang pistola yung taon. Uy! Ang amon gintuyo dito, nga amon kuhaon pagbalik ang itik ilang gikuha gikan namo. Mao na labing tinuod. Ay, gibali nila ang tanang istorya. Aron si Andot,
mao'y madutan sa tanan o mapasanginlan nga responsables kamatayon ni Ramon o ni Lourdes. Mituo ko ni mo, Andot, nga inosente ka. Salamat kay Bill. Dagan kay salamat. Nahibaw ko, nga muguwa ra gihapon ang matuod. Nasayod yun ang Ginoo sa langit nga inosente ko sa tanan nilang mga pasangil. Ay kabala ka, Andot. Kay mato ni Atty. Gihikay na sa atong team ang tanan aron matubag ang tanan nilang mga pasangil. Salamat kayo ninyo, Tio. O, Bella, dagan kay salamat. Gikasubo ko kaayo ang nahitabo ni mo, Andot. Ay, pag-ilak, Bill. Nalipay na kayo ko nga niya mo uban nako. Umiuban sa akong mga kasakit. Basta kay ligo na tanong na imong kaugalingon, Andot, ha? Nasayod ko nga di ka pasagdan sa kahitasan. O kihatag na gihapon ni ang matuod ka hustisya para nimo. Hasta ang ilang mga abogado, naglibo ko nun sa nila pagdepensa ang ilang manok. Matod pa ni attorney, huyang kuno kayong ilang mga katarungan nga gisumiter sa korte. Oh, sigurado na nga magisagid sila sa ilang kaugalingong mantika. Wala ko ilaing nakitang padulngan ining kasuha, Bren. Maghimas-himas na niya si Andot sa rihas sa iyang silda. Pero sa to ka tinuod nga posible magkang maapil yun si Paklay? Aw mo'y pong sa itong mga abogado. Inig kalusot sa warrant, silang duha magtingkagol yun sa prisuhan. Maunay akong gusto. Ug maayo sa punta, Bibot, nga kung mabilanggo magani sila, mabawi na to ang tanan nila mga kaptangan. Ilabi na gyud ang yuta sa Hacienda Hermosa. Ana ginapaingon din ang tanan. Kay mao kay mangyod na ang tanan, matud pa ni attorney. Ilabi na, nga dako pa kayong buhi ang kamanduan sa korte kaniadto, nga iuli gid nila ang tanan nga mga kabili ni Papa ug Mama diri nako. Unya ang ilang nakwarta gikan sa itik. Ako maghihapon to. Kaya ako may tinudanay nga tagiya sa itik. Ang kasabutan unya namo bahin sa yuta kaniadto, mawadan unya og bisa og mahimo na kong angkunon pagbalik. Oh, mao pa. Mo isulti ni attorney diri nako. Daghan kayong magic na pwede nato mahimo, Brenda. Ilabi na nga alanganin na kayo sila karon sa katarungan. Di gyud ni nato luag-luagan, ha? Oh, nganong luagan man? Sigurado na ni Brenda. Wa na tayangin kabalakan pa ni ini. Believe gyud kaay ko nimo, Bibot. Nakadahay kay ko sa imong gihimo karon. Mao ni ang pinaka-the best nga accomplishment nako nining tuiga, Brenda. Tinuod gyud ay nang ilang giingon nga bisan unsa pakalisod sa panahon nga ato mga naagian, do na gid kahayag nga nagpaabot nato sa unahan. Yes. Og mao nang ikaw, ayaw sa gipagkumpiyansa lakaw-lakaw, ha? Nakay, nabani og baya kaayos tibok palibot kini hitabua. Mga ayaw gipagkumpiyansa. Kay basin og dunay mga nagpahipi diha og kalitan kalag hilabot. Don't panic. Don't panic. Ay kabalakan ako, Brenda. Sa ako mga lakaw karon, doon ako'y mga lookout. Way makabinuang na ako nining dapita kay ako na'y hari karon din he. Mituugit ko tayong inosente si Andot. Usa may mong basihan. Oh, giangko nila ni Andot og Paklay nga silang duha ang miadto sa bayan nila ni Bibot. Wa sila laig da, kundi ang flashlight ra og ang hagdanan. Pero huwag sila gida nga pistola, tay. Bugtong ang tuyo ra gid nila ang pagbawi sa itik kag gikuha ni Bibot. Umito din kasi lagi sulti. Tay nakaila kay ta ni Andot. Si Andot usa ka matarong nga tao. Sumakot. Kita nakasaksi kung unsa kadako ang pagdumot ni Bibot kadto ni Andot. Gani ilang gisunog ang bay, ang payag-payag nila ni Andot kani adto. Apa nakadungog batangan na ni Mao sila si Andot? Wa! O gani nasayot ang tanan kung unsa ka maayo ang gipakita nila ni Andot diri nato. Gihatag niya ang mga yuta sa mga kabos.
Nagpatukod sa mga ospital ug mga eskwelahan. Naghimo siya mga programa nga pabortanan sa mga kabustay. Pero ang ilang katarungan nga tungod sa itik, maong ilang gisud ang bahay ng bibot o magdag armas. O sa may bilis itik, nga lamang gibutang ilang kagalingon sa dakong peligro. Kung itik lang hinungdan na donahan kaayo sila sa andot. Ano di bali, paagis korte, kung nakasiguro maging sila nga gikawat ni bibot ang ilang itik. Daghan ang rason, tay. Una, ang itik dunay abilidad nga moluwas og mga tao. Ingon anak kabililhon nila ang itik nga gusto nilang bawion. Ikaduha, nasayod sila nga mag-usik lang silang panahon kung ipaagi pa nila kusgado ang pagbawi nila sa itik. Mao nga sila mismo ang nangunay sa pagbawi gid sa itik pinaagi sa hilom ug sikreto nga paagi. Lisod kayo. Lisod kayo dawato susgado ko ningunan ng tarungan na. Dakong sayop nga makahimo ka og trespassing sa bayas lang tao. O dakong questionable kung giunsa nila pagsiguro nga sila gis bibot mo nagkawat sa itik. Daghan ang makasaksi, tay. Mato nilang Sir Ruben, doon na sila mga ebidensya nga sila gyud si bibot ang nagkuha sa itik. Ibutang-tang na sila ikapakita. Pero ang nakalisod kay why makasaksi pabor nila. Nga wagin sila magdagpistola. Sa ako nakita mas likong ebidensya nilang bibot. Tungkol kay na pistola ang nakita sa crime scene. Nga buot patyo ni Andot sila sa bibot. Di na tinuod, tay. Musulti lang ka na, Bila. Kay tuwa ka magpabor kanunay lang Andot. Sa ingon ini mga kasuha, kinahanglan nga natas tunga. Tunga! Kailan kag tunga. Ay, doon na ito ang mga ebidensya. Kaya maunay sukaranan sa tanan kinsa nagsulti las tinood. O bitaw, tay. Mituo ko nga pinaagi sa ebidensya. Mutuo ko. Pero dako akong pagtuo nga kanang pistola dili iya ni Andot, iya na ni Bibot. Naiya ayo pagsulti, Ana Bila. Di na makaturungano na yung mga pasangil nga way basihan. Doon na, tay, oy. Sawa pa ning mga hitabuan, nagsulti nako sila si Paklay nga ang tinud-anay nga nagpatay sa ilang mga ginikanan si Bibot ug dunay makasaksi ini. Kinsa man? Basta dunay kinganan sila si Paklay apan di pa mahimong isulti nako kung si kinsa. Magamping kasi mo mga dadungog Bila. Di mahimo mo tunay ka sa mga istorya. Basta kay may adlaw ra tay nga mulutaw ra gihapon ang labing tinuod ining tanan. Og nagtuo ko nga dakong inosente si Andot sa ilang mga pasangil nga gipahid niya ron. Kay ang pistola dili iya ni Andot tay kun dili iya ni Bibot. Siya ang tinud-anay kriminal. Newsbreak. Sigon sa preliminary investigation nga gihimo sa Public Prosecutor's Office, nakitaan ngayon og probable cause ang suspect nga si Andot Ramirez sa pagpatay sa kaugalingon niyang ginikanan nga si Ramon og Lourdes Ramirez. Ginuso na karon sa sala ni Judge Procopio sa Branch 57 RTC Mahanay, Kaindag. Aron sugdan ang arraignment o preliminary conference sa kaso. Mao kini ang mga pasyonang init nga balita karong bundag at ang ninyo ang dugang pang mga balita umati ni mga mahinungdanon kayong pahinungdan. Kita ka? Paspas kay ang kaso. Timaan na nga ligon kayo ang mga ebidensya nga atong gipresentar. O gani, matud sa atong mga sakop. Daghan na karon ang mituo nga si Andot usa ka peligrosong kriminal. Oh, kumakaluluoy ni Andot. Bisag saon nila og lighot, di gid sila makalikay ini. Masikwati gid sila nining kasuha. Sigurado ko nga mo plead guilty gid sila. Bisag sa pailang katarungan. Bisag sa pailang buhaton. Maway nada ng ilang pangartiyon ining kasuha. Gusto ko nga ugma dayon mahuman dayon ang kaso. Og mabawi na nato ang tanan, Bibot. Makas, do not panic. Do not panic. Relax ka lang, Brenda. Wala yung paing na ning kasuha. Kita gyud ang mudaog. Ha? Oh, si? Kay si attorney nanawag. Hello, attorney. Unsay balita? Hello, Bibot. Doon na tayo gamay problema. Problema? Unsa man kana, attorney? Ano na ako'y nakuha nga balita gikan sa atong mga informante. Nga doon ay nagngan nga Ruel Bustamante
nga imo kuno siyang sakop kaniadto nga gustong mo testigo pabor nila ni Andot. Unsa may mo ikasulti ini? Si Ruel. Ay kabalakan niya na, attorney. Inuti lang tawhana. Mo ba? Hmm. Pero di mahimo nga ato ng kumpiyansaan ka ng butang nga bibot. Kung sa may mga nahibawan na ng tawhana, kinahanglan nga imong mapilot ang iyang baba. Ay kabalaka, attorney. Ato din ang trabahoon. Kinahanglan yun. Kaya ruwan ay lutsanan ang atong puntra. Why problema, attorney? Ako dahil ng lihukon. Kaya sige, bibot. Ikaw bahala na. Kay buhaton usab nato ang tanan kutob sa atong mahimo. Daghang salamat, attorney. Okay, sige, bye. Hey. Ganun galit pa ka ng hupaw diha. Unsa man, doon ay akong problema? Gamay ra ni problema, Habrin. Bueno, dini ka na una. Doon ako'y atuon. Asa man ka? Basta, mubalik dayon ko. Masaligon kayo sila si Bibot ug si Brinda nga makonbikto gayod si Andot sa kaso pagpatay nga ilang gipasagil kaniya. Wa mabalaka si Bibot bisan pa nga nahibaw sila nga giandam nila ni Andot ang testigo nga ginganlan og Ruel Bato kaniya. Samtang si Andot karon giabot og tumang kabalaka kon unsa gyud ang mamahimong hukom unya sa kapalaran kaniya. Lain pa yato, Clay. Aman. Mutuo ka bagdam ko? Sa dam ko. Nga doon na kay dam ko. O, Clay. Nagdamgo ko ni Happy. Ha? Unsa ko ni mo dam ko ni Happy, Dot? Nagdamgo ko nga doon ako na idautang buhaton sila si Bibot ug Brenda. Ha? Unsa man, Dot? Ilang gidauban si Happy sa akong damgo. Usan? Mo nga kinahanglan nga maluwas nato siya, Clay. Kaya nga kung damgo murag tinuod. Nahadlok ko nga basin og doon na gyud sila idautang buhaton sa itik. Nabala ka kay ko, Clay. Kaya basin niya unsay mahitabo niya ni Happy sa mga kamot nila ni Bibot ug Brenda. Mao tingwa ka katuog tarong, Dot, kay si ka guna-unang Happy. Mura magud og tinuod nga kung damgo, Clay. Damgo na. Ayaw kay naghatagi importansya. Naibaw ko na balaka kay kang Happy. Pero saan na to ini? Saan nagsulban na to imong kaso doon? Aron magkagawa sa ka, ha? Mga unsa ka tong orasan na maabot sila si Tiho ug si Attorney ron. Maabot na nung taon. Si Bila, Clay, kumusta na siya? Okay kay Bila do. Siyempre nag-uol siya kay siya sa imong kahimtang. Gusto mong tagit siyang muduaw ni mo din kaso gilimitahan karon din ang mga muduaw ug magkasuod. Nag-uol ko, Clay, kay basin og madutlan si Bila sa mga balita. Ug mutuunaw niya inoon siya sa mga pasangil nga ako ang kriminal. Posible Dot, imposible. Ako piniguro nimo nga ang kasing-kasing ni Bila para gina nimo. Hindi kita mausab. Nakasiguro ka, Clay? Sigurado lagi ko, anak. Masay ka bala ka. Kaya mabot ang adlaw para nato, Dot. Nga kining tanan, masulbad lagi sa unahan. Buang giniiti ka da. Nagdumot kini siya nako. Kaya giyon sa masadi ka niya? Gituhik ko. Sa dihang akong tahikapon ang iyang lawas. Gikalita mahinukog tuhik. Pwerte na magsakita. Katusang usang adlaw pa. Nahadlok sa kuniya. Kaya nang hasig sa maayo dito sa iyang tangkal. Ang nakapakurat na ako. Kay ang iyang balibo. Kusog kaing misika. Pero murag magkabuta ang iyang kahayag. Mo ba? Lagi. As in hayag yung kaayo. Sakit kis mata. Daghan lagi nag-abilidad ng itika lagi. Ang gusto na ko nga ihatag niyang abilidad din hinato. Mao ang iyang balhibo nga mahimong bulawan. No, ambot lang ka kung iya baka nang himuon diri nato. Kaya kabantay biya ko Bibot. Nga ka nang itika. Nagdumot yun na nato. Mulang? Nagdumot lagi na nato. Mo din na hinungdan. Hindi siya ganahan nga muhimo bulawan para nato. Pero wa man na sa tugon rin. Ang gisuwat ra gyud nga klaro nga di nga tuwa dito. Nga kun
Na si Pares unya makasal, makahimo na siya balhibo nga bulawan. Kung maon ang kalakiha, Bibot, di gid na to pahimuslan ng itika. Sabi ato buhaton na niya. Tablaho na ako ang tanan, Bren. Sa ako nang gikaingon nimo, dauban ako ng itika, tanawan niya. Imo ginang buhaton? Unsa man ay? Ka-unfair ana. Kung tuwa sa poder nila ni Andot, maghimo siya daghang bulawan. Unya kung na siya nato sa atong poder, iyatang dumtan. Ang maya ng itika, patyon og sunugon. Aron patas mi ni Andot. Himuon ta patutin kanahan. Para patas. O goy makapahimos niya. Taysa. Kalagot. Hay kay maayo kun makigdeal ta ni Andot. Deal, nga sa? Ato sa putong si Andot ba, nga bukti sa iyang kaluwasan, isulti niya ang katapusang sikreto ni Ana Itika. Kaya to man jud ko. Nga naapay laing nahibaw-an sila si Andot nga tiknik, ana. Aron nga magkahimo gyud og bulawan ng Itika. Wana, Bren. Deged mahitabo nga mosulti sila. Bisag ato pa silang kondisyonan. Para nako, para kausara, patyo na lagi ng Itika. Unya ipabilanggo na ako si Andot hangtod aron mabawi na nako ang tanan gikan niya. Ilabi na gid ang Hacienda Hermosa. Mabawi pa kan animong asyenda? Muna isulti ni attorney. Nga dako kayo posibilidad nga kung makonbikto na ka na si Andot, mahibalik raw niya nako ang tanan. Automatic no, nga maako na. Unya, nabay mga basihan sa balaod ang atong mga abogado ni Ana? Naa, Bren. Makita niya nimo sa unahan. Ramping kita ni ha, Bilabiyang. Kinalang patas-tas ato mga desisyon. Di mahimo nga ato lang kaugalingon may atong agdon kung nasa ta mulaban. Kinalang mulaban ta sa husto. Ako tay naagid ko sa hustong gilabanan. Dako akong pagtuo nga inosente si Andot. Bisag mapamatunan pas kurting saan yun siya. Bisag mahukpan pa siya sa korte tay. Hala. Kaya ako di ko mutuo nga mahimo ni Andot ang linuog nga pagpatay sa iyang mga ginikanan. Ay, dili tanang hukom sa korte, Guryo, sakto. Naasabayay masayop. Bitaw. Tinod na. Pero mas maigi na mag-agad yun ta kung unsay nahimong hukom susgado. Kasi labay katuwaan yun kumpara sa atong mga kaugalingon lang panghuna-huna. Alam mo, lutaw na gihapon na niya ang tinuod tay. Naay testigo sila si Andot nga makapamatuod nga si Bibot mo og yung mastermind sa kamatayon sa ilang ginikanan. Ay, pabuto na ito di makadipinsa na lang pinagis silang testigos. May bawa na magyapo na. Saraman unya ng mga kabuang ni Bibot ba? Maminaw. May utlanan ragyapon ng tanan. Kita din di ta magpataka Ikaw rin si pataka, Guryo? Ay, dili lagi. Ako tigbay mangno. Likayan yun na nato ang mga pagpihig. Sabot mong pihig? Mga pagpihig sa to isig katao. Kaya dili lalim nga hukman na to sila base lang sa to mga sayop kapag to. Apa di ko mahimong masayop sa akong gituhuan gyud tay. Pihig. Kay base sa mga linihukan og sinultihan ni Bibot, nakita gyud nako nga dili siya matinud-anon nga tawo. Sud kayo mo na imong basihan, Bila. Kaya ko rin giingon sunahan, daghan kayong rason kung anong naingon ng tao nga sa itong tanaw niya o sa siya kadaotang tao. Pero wala ito hibaw kung unsa yun ang hinungdan nga nung bati yun ang atong pagtanaw sa kiniyang Bibot. Hala. Ikaw sab, Guryo ba? Usa? Ikaw no, murasab yung kag abogado karong Bibot. Bitaw. Tuwa naman hinuong kami pabor niya. Mao. Aw, dili ay! Nagbase ko sitwasyon karon abyang. Nangita ko bukat nga rason nilang Andot kung anong misod yun sila sa bahay nilang Bibot. Ay human na makapasabot sila sa Andot niya ng mga butanga. Mana. Mao. Pero mabaw kayo ilang katarungan. Hilom, Guryo eh. Dapat. Di na himo rason nga tungod lang sa itik. Kung itik lang ang ilang rason, bisan pag usak milyon nga itik, pwede sa magkapalit kung gusto yun sila. Ikurtahan ba kina sa Andot? So doon na gilang motibo ang ilang pag-adto dito. Labi na nga matod sa mga ebidensyang gipresenta nilang Bibot nga nakapabuto pag-anis Andot nila.
Humaan niya lang, nailugan nilang pistula, ngilog ng pistulang iyang gigamit. Hala, Na, basta tay, uy. Natahap gid ko sa lihok ni Bibot. mao. Di lang ko ka-explain kung ngano. Mao Basta gyud. kay kusog ang bulog sa kong kasing-kasing nga nagsulti gyud sa tinuod si Andot. Oh, kumusta ka naman din Andot? Sa mong tuyo, Brenda. Ug nganong niya ka din Ayaw ka pala ka, Andot. Wa ko'y daotang tuyo sa akong pagduaw ni mo din sa prisuan. Di ako, kay gusto kong makig-ariglo ni mo. Sa ariglo. Dili pa. Gusto ka mang makalingkawas din, Sa may ariglo nga imong isigutan, Brenda? Gusto kong tabangan ti kang makalingkawas ka din, Apan ubos sa usa ka kondisyon. Nga unsa? Kaya isulti nimo ang labing sikreto sa itik aron makahimo siya bulawan. Unsa? Maura ka na ibugto makaluwas nimo Andot. Gisubay na namo ang tanang nakasuwat sa librito apan hangtod karon napakyas kami sa itik. Dili na mo siya mapahimuslan. Pero kung imo ming tabangan, sigurado ko nga mulampos kid mis among tinguha ni adtong itika. Yan dili ka mamutingog Andot. Sultihi ko sa tinuod. Andot, naipaw kapag unsay mahitabo nimo dinhi. Andam kong mudawat ko nun sa hukom sa korte, Brenda. Ah. Ug wa ko mahadlok bisag mapreso pa ko gumikan sa inyong mga hinimong pasangil. Wa ka mahadlok. Bisag nabutang usab sa dakong peligro ang imong itik. May dautan mong buhato sa itik? Si Bibot, adunay daotan plano. Nga kundi niya mapuslan ang itik, mas maayo pa kuno nga iya na lang kining patsyon. Ayaw ka na ninyo buhata. Nahibaw kong pinangga kay nimo ang itik. O magaling nang miani ko nimo, aron ipahibaw nga angay nimong luwason ang imong mananap. Pero gisunod naman kaha ninyo ang tanan tugon sa librito. O lagi. Oh. Panhangtod karon way epek. Nagagusto man tuon si Happy sa bayi nga itik. Apan wa man gihapon siya makamugdag balhibo nga bulawan. Pero mausultihin na lang ko sa tinuod Andot. Kung gusto kang mabuhi pa katong itika, ayaw pa aputang mahubsan o pailob si Bibot. Pero wala ko'y laing nahibawaan. Ang tanang sikreto, tuwa lang sa librito. Kung nasunod man ninyo ang tanang tugon sa librito, way katarungan nga di makahimo si Happy o Bulawan. At tingali. Asa tingali? Tingali, doon nalay angay usbon. Usay usbon? Usbon ang tugon? Sa inyong kinaiya. Hey, nanginsulto ka ba, Andot? Wa, Brenda. Si Happy doon ay lantip nga kalam. Ug dunay pagbati nga sama sa tao. Makaila siya sa mga tao nga naghimog daw tan. Busag gihangyo ta mo nga usbon ninyo ang inyong kinaiya ug magmatinud-anon mo sa inyong pagkatao nga wa mo'y lupigan ug daog-daogon nga mga inusinting tao. Ug mao ni ang gisulti nimo? Muna yung isulti nako. Ka. Sa ato pa andot, nagplano sila nga ilang patyon ang itik. Mao kuno nay plano ni Bibot kay si Happy wa gyud kuno makahimo og balhibo nga bulawan. Umay na. Kay mga hakog sila. Kato nga kung damgo, sakto gyud ang kahulugan adto. Delikado gyud ang kahimtang ni Happy karon. Ay, wa sila hatagi og pabor ni Happy nga makapahimo sa iyang abilidad tungod kay mga mapahimoslanod silang mga tao. Sa laktod, nagdumot nilang itik. Sana. Ako bidang gisultihan si Brenda nga kinahanglang usbon nila ang ilang kinaiya. Kay mao ni ang yawi nga makahatag ni Happy og kadasig uban nila. O niya, unsa may pong ni Brenda Andot? O sa maminaw na kutyo. Ginoon, gibaharan ko niya nga delikado gyud nga dunay daw tang mahitabo ni Happy
kundi kuno nako sila tabangan og sultihan sa uban pang sekreto ni Happy. Sakto no kito imong tambag nila dot. Unya, dito na sundon, aw. Huwag sila makuha ni Happy. Unya, doon naman sila utang buhaton, Clay. Kundi gyud mapuslan nila si Happy sa ilang personal nga interes. Mao na nakalisod diha karon andot. Kunong sao na to nga maluwas na to si Happy. Ako kang istoryahon si Botdot. Si Bot. Ay, Bibot ba? Klaro. Si Bibot ba? Gusto niya akong dot. Saan man nimo siya? Saan man nimo? Kay ba gani ilang toyo nga magkapahimo sila sa etik. Kinala nga tugutan ko nila nga ako may istorya si Happy. Og ako lang sa buton nga kun maghatag na sa Happy og dihang bulawan, kinalang ila kang pabuhian dinhi. Og di na nila ipadayon ang kaso. Ayo ka, Clay. Ayo. Ngay mo silang istoryahon na na. Basin og ikaw na sab ang ilang butang-butangan og istorya. Kina ko dot, o kina ko ako'y ilang prisuhon. Kung ako'y mapriso, sugot ko na. Aron na kay kauban din eh. Ay, sulti kayo. Kailan ko naman gani ka. Paglay, paminaw. Mahal. Clay, paminaw, maya tingali nga imo silang istoryahon. O kinahanglan nga magdakag kauban aron adunay makasaksi nimo kung imo gyud silang atuon sa ila. Kabalakan sir. Ha? Ako rin bahala ng butang ha. Oh. Kung mamay lang gusto magkapahimo sa bandi ni Happy, mutabang ko. Ano pagpasabot ni Happy? Basta ang bugti ni, mawang kalawasan ni Andot. Ako sa istoryahon na yun. Imo gid istorya si Andot dito sa prisuhan? O, Bibot, pamasin na ba musulti siya tinuod? Pag-giinsulto may noon kuston to. Ang sikreto kunos itik aron muhatag kinig balhibo nga bulawan. Maura ko ng pagbag-os atong mga kiniya. Hinanggaw man ang katarungan na. Di ka na sila butugan kay mga kwanggol man na sila. Oh, kundi sila magtinarong nato, mag-antos ka sila. Total, mitanyag man ko nilag ariglo. Nautdan ako sa kong pailog niya ng itika. Mas mayo gini tablatanan. Mas mayo pagdauban na lang na siya. O wala lagi makaparag-iya ng mananapa na. Ay, kasayang. O saan taman? Di ba na to si mapuslan? Ang pahinaan na ito paagi, Bibot. Nga makapahimus ta siyang abilidad. Kay sayang yun kaayo. Nga karoon nga ato na ginunta siya. Nga wala makaagaw pagika nato. Na sige. Tagalan ako usa pa ka semana. Kung dili ka ni mo hatag nagbulawan ng itika na, pati yun og sunugon ko na gina siya. Tinuod yun ka nga ang pistola iyag yung Andot. Sila si Paklay nay, ug tanon gyud ni balibad nga di gyud ila ang pistola. Nga sa ato pa ila yun ang gibutang-butangas Andot ug sa. Klaro man kaayo nay. Kay sa mga sinultihan ni Bibot ug Brenda, imposible kayong tuhuan ang ilang mga sugilanon. Mailhan kay mga bakaks kanahan. Ay, nagkalisod gud ana kay giangkon masabgong Andot nga misud siya bay nilang Bibot. Amo ra gyud na isa ni Andot, kay ang tuyo ra gyud niya mao ang itik nay. Ay, murag alkansihon jud sila sa Andot sa katarungan ana. Bisan tuod ang atong simpatiya naa nila. Atong simpatiya naa nila pero dili kalimod nga ang mga tao magduda gyud sa motibo og sa katarungan ni Andot. Nilang Andot nga ang itik ra ilang tuyo dito sa baing Bibot. Naluoy kay ko ni Andot nay. Kay katong katapusan na mo istorya. Wa gyud siya mahadlok ka mapriso, kay nasayod man gyud siya tinuod ug limpyo ang iyang konsensya. Kinahanglan nga maayo gyud manubag ang mga abogado nila. Kay dili lang limoy kung mapriso lang kang way igong rason. Maong kinahanglan kapanalipdan nila ang ilang kaugalingon ni ining dakong hulga sa ilang kinabuhi. Ila bidagyos Andot nga mao'y natungnan ni ining tanan. Mata di Paklay nay, sa sunod ko nilang hearing sa ilang kaso, ipresentar na ko nilang ilang testigo batok ni Bibot. Nga mao ang pistola, iyag yun ni Bibot, ug mo ay gigamit sa pagpatay niya sa ilang ginikanan. Kinahanglan nga ila ng pasultihon ang ilang testigo. Aron nga mahatagan nagkatinawan ang tanan. Mo na gipaabot sa tananay. Tan-awon ta kung unsay dipinsa nga himuon sa kampo nila ni Bibot. Papips! Sabi guys, o Paklay! Miyani ko sa inyo kay... kuhaan mo ko, mo gusto kong ipatawag. Oh, Pips. Kay, pabanda ko nimo kung mahimuta. Asa man ta, ha, Paklay? At tas lang Bibot, Pips. Gusto na ko siya istoryahon. Ako magigipatawag niyo mo, no?
Gusto ka magtubag ng mayo? Karon sa amang karon na yun? Karon to taod. Kaon sa diri. Kaon sa. Kay kung Kaon sa diri. Kay karon mga alas 2 hapon. Mo diretso ta dito. Paglay, kumusta man yung kaso ni Andot? Way kulba ni. Way kulba. Sigurado ko. Nga mudaog kita ini. Kay doon na milig-on kay testigo nga magkapaabli sa una-una sa tanan. Mayo kung mauna, Clay. Sa pagkatinuod lang, Peps. Inusinti ka na sa andot ining pasangin nila. Nga siya ako na nagpatay lagi di kanan. Pero ang atong saksi, mo'y makasultis tanan. Kung nun sa kitinuod ang nitabod itong gabi nga gihimo nilang krimen. Mayo. Lipay ka ko ng balita, Paglay, hala. Matut pas mga abogado. Ang mga representar nga ebidensya lang bibot, haguka. O gwa mo corroborate sa ilang mga sugilanon nga gipatuos tanan. Daghang mga inconsistency. Mayo. Inilis naman kang yate. Mayo. Mayo tagkamoy mo daog ini, Paglay. Sigurado ko, Pips. Kita mo daog di kasuha. Nakita niya ninyo. Kadya sa ka, mag-ilis ko, hindi magkakamukaon. Kaya mula ka, taon-taon. Og, ay, padadan di ka pagkaon. Ha? Dadan di ka? Dadan di ka pagkaon. Diyas imong lamisa. Ha? Ay, kaon na lang ko, okay. Tingin salamat, Paglay. Lingkod. Lingkod mo na, Igoryo. Paklay. Salamat, Sir Bot. Lingkod, Clay. Unsa may imong tuyo din hipaklay nga mianhi ka manggyon? Pasensya ka nabot. Kinalang ko siyong pagsabot-bot. Unsa? Kinalang ko siyong pagsabot. Yan ko kay gusto na kong klarohon ang giyangyo ni Brenda, ni Andot. Bahin mo na sa unsa? Bahin sa itik. Basi doon ako'y ikatabang ninyo nga pwede itong masabutan. Bueno. Ay, Goryo? Sir Bot. Kanang, diya ka una ha, kay doon na may importanteng hisgutan. Ay, okay, Bot. Way kaso. Kibot. Di okay na nila ko din isawanan magpaabot, Bot. Pips, diya sa ka. Kanang doon na may hisgutan ha. Sige lang, Clay. Ay mo kabalakin ako. Klarohon na nako ang inyong gusto mahitabo, Bot, ha? Unsa man lang gusto nimo isulti, sige. Klarohon na ako ang gusto niyo mahitabo, ha? Naibaw mi nga ang inyong tuyo mao si Happy. Daghan di matabang aron mahingpit og mapuslan niyo sa Happy. Pero kinanglan nga mao yun na nato. Ngayong isibog ang kaso, ngayong gipasagil ngadtong Andot. Tawa. Magkatabang ka aron makahimog bulawan si Happy para namo. Buhato na kukutob sa kumahimo. Pero kinalang isaad sa ninyo dirnamo nga inyong tinud-on ang pagsibog sa kaso. Sa gusto kong sample, Paklay. Una ko motuon ninyo. Kay kung mahitabo nga ang itik makahimo na og bulawan, muhimo da yung tagkasabutan. Ako na yung iatras ang kaso. Okay, Bot. Ano yung problema? Kibot. Hay, mang itik karon. Mahimo ba? Mutanaw ko niya? Hello, P. How are you, P? How are you? Relax. Relax lang, P. Ay, palabig sa'yo. Sayaw nung ka. Kung natin problema, sayaw nung ka. Kumusta naman ka din, ha? Milingaw-lingaw man ka. Wa kang kauyon din. Sana. Ayaw nagdaghag introduction diha. Aw. Ipakita ang sikreto ning itik kadinin ako. Gusto ko mo saksi nga ang balhibo mahimo bulawan. Time pa sa bot. Daghang kag introduction Danya pa sa bot. Ano naglito ka kungan? Bot. Ay, sa mangutan na po. Happy. Ha? Pi. Naman. Nakauyon kayo ng iyong partner din, nauyon man ka. Gusto na mo, Pi, nga. Hatagan mi ni mo grasya. Kinis bibot. Atong ni amigo. Pakita niya nga mahimo. Nga, mahimo kag bulawan sa imong balhibo. Ha?
Sabot ha, sabot ha. Kinala maghimo ka ana. Kung maghimo ka ana og bulawan, anhion ka na mo ni Andot. Amo kang kwaon. Okay, pi? Oy. Nganong sayaw man siya paklay? Sino kang sayaw? Ano na siya? Sayaw? Di ba ang nalipay siya? Unya, unsa man? Muhi mo na ba na siya karon og bulawan? Ato obserbahan, bot. Kaya ginisapi, di siya gusto nga tan-aon. Huwag doon na mag-atang kung muparay na siya iyang partner. Ato sa palabing pinakuras, ha? Basin og muhimo na niya, ha? Ha? Sigurado ka paklay? Ato lagi obserbahan. Kaya mag-uhan man ni siya inyong dapit. Ano nangumo man ka? Wow, speakeran di ka? Ang kasabot ka? Naanad mo na siya dito sa amo. Kinala mo saad ka na ko paklay. Kay kundi gani na mo mapuslan kining etika, wa gyud mahitabo unya nga sabot-sabot og mamiligro pa unya kining etika. Kasabot ka. Kanang bot. Ako lang ning hangyo, ha? Masabot bot. Masabot naman gini. Masabot. Bot. Di. Hangyo ba? Hay may maayog ang ako ni dadon si Happy sa amo, ah. Sa? Dadon. Og ngano dadon magini mo? Mayam ko duga. Adun siya sa amo, kay sigurado ko nga makahimo gini siya og bulawan kada adlaw. May mga ako na din ang bulawan, ang mga bulawan. Akong ihatag ninyo. Bisag mo pirma ko kasabutan. Dili. Di ko mosugutan ang imong hunahuna. Di ko gusto nga mutuman ang hunahuna nimo. Kinahanglan nga ani siya din himo-himog bulawan og dili sa inyo. Kining bot. Bot. Maminaw. Sige. Mahimo ba nga ako na ning istoryahon si Happy? Sige, istorya. Istorya lang. Salamat sa iyong pagsabot, bot. Kaya ka na kami ng duha? Nga, wala yung makadungog ba? Dili. Di mahimo. Di mahimo. Isulti ang gusto nimo isulti niya nga naa ako sa inyong tungod. Sige. Pe. Mino. Kuan ba, pe? Naibaw ka ba nga si Andot karon tuas bilangguan? Relax lang. Ay lagi ko. Napriso atong amigo. Ug aron siya makabuhis prisuhan kinahanglan nga maghimo kag daghang bulawan aron ato siya marukat. Kasabot ka, pe? Oy, Rupida. Saba na ba niya, oy? Kalma lang, pe. Alam ka sa ko. Paminaw. Ang kaluwasan ni Andot na animo. Kinala mo himo kag daghang bulawan aron ato ibayad ni Andot. Ha? Kay kung dili, pe, mamili rin kinabuhi sa itong amigo. Nagkasabot ka, pe? Ha? Paklay, kumusta man ang inyo nakaw, ha? Naistoryan ako sa bibot, sir. Oh. O nakita sa ako ang itik kasi Happy. Ha? Mao ba? Oo niya. Kumusta ang itik, ha? Okay lang itik, sir. Gibutan siya sa dakong tangkal nila ni Bibot. Pero, wag siya mahimuot ito. Nagpakita pag-rebelde si Happy nilang Bibot. Kaya nasukok siya. Nga nakabalita nga si Andot na bilanggo. Imo na gisultihan? Ako sige sultihan. Diya, tungod si Bibot. Kay, hangtod doon ang itik. Wag mahimog bulawan si Ambalibo. Mahinungdan nga, gusto ng Bibot nga tabangan na to sila. Kay kung mahimo na og bulawan si Happy, diha na kuno higayon na nga iyang i-withdraw dayon ang kaso ni Andot. Niya, mutuman ka na sa sabot si Bibot? Mao na akong pangutan na diha. Akong kabalak-an lagi kay nagbahad ba ko si Bibot nga kung dili ko nila mapuslan si Happy. Doon na siya daw buhaton sa itik. Ya, imo bang gisultihan si Happy bahin yan ang butanga? Hindi ko kasulti bahin ang butanga, sir. Kinaam ko si Bibot. Kuan kinahanglan nga makumbinser na lang yun sa si Happy nga makahimo siya og bulawan. Kay basin og tinod-on gyud ni Bibot ang iyang bahad. Mabitaw gipadung kamutan nga mapasabot ako sa Happy, sir. Pero nakita ko sa naong ni Happy nga nagdumot siya ni Bibot. Maila kay siyang body language. Ay, niya. Saan naman ang niya kung dili gyud siya makahimo? Og mabalik ko dito, sir. Kuyaw nga pa ako si Papips Guryo. Okay, mo na hustok lay. Kinahanglan nga aduna gyud kay kauban kun buad to magyud ka gani sa bahay nila ni Bibot. Unya, sir, unsa may pong sa atong abogado karon? Matud sa abogado, sa sunod adlaw na lang usab ang hearing. O ipresentar na niya ang ligong testigo nga si Roel. Very good.
nindot na balita si Robin. Hmm. Ug mao nagipaabot sa tanan. Nga na, kinahanglan nga malatasan nato ning tanan. Dili mahimo nga mabilanggo si Andot sa way igong rason. Panahon na aron kahatagan og katinawan ang tanan. Dot ugma na. Ang sunod nga hearing si mong kaso. Gusto ko, Clay, nga mahumanan ning kasuha. Ay kabala ka. Kung mahuman na kining kasuha, sigurado ko. Si Bibo ta siya mo puli ni mo din Mahinta. Mahinta, Clay. Kung tuhuan sa huwi sa nga itong mga testimonya o testigo. Kaysa tanaw ba na ako, naapiki gyud tas katarungan karon. Nakapabor kay Bibot paghimo og mga pasangil din ako. Pero mato niya, attorney. Ang katapos ang hunat ko, no. Niya na to. Dot. Ha? Kaya ito mga testimonya, consistent kayo. O wagin magkasumpaki. Nakakuha na ba to sila si attorney og mga kopyas bangko may tungod sa mga utang ni Bibot? Nana, Dot. Mao na usas mga sagangon ni Bibot. Kang iya mga dagkong utang sa bangko. Mo isa ta kong ebidensya kung anong gipatay to niya ang imo mga ginikanan. Kaya nahadok siyang mabuking siyang mama o papa. Mainon, Clay. Abdi ka itong team doon. Si ato ni Jim Dale, usas mga veteranong abogado. Di ko mo to mulampos, mudawag si Bibot ining kaswa. Hangtod karon. Niyagapon ko kalibog kung unsa gi maayo na itong buhaton. Nagsagol ako gibati ka balaka, Clay. Nagunahon na usap sa atong itik. To, Dot. Yato na ko si Bibot sa ilagapon. Ug ako sang nahimamat si Happy. Mau ba? Oo niya, Clay. Kumusta na mo si Happy? Okay naman sa Happy, Dot. Panabalaka ko kay nagbahad mas Bibot nga kung di ko sila, di naman po sila ng itik. Doon na sila daw ang buhaton ini. Mo na gisulti ni Brenda sa dinhin ako. Nakalisod na ba, Dot, kay si Happy? Nagdumot kin nila. Ako kay itong gitabag ang itik kay kinala nga makahimo siyang bulawan. Kay minsan mas Bibot nga kung maghimo na ko ng bulawan si Happy, iyan ang iatras ang kaso. Nahibaw ko nga dili tinudwan ng Bibot ang iya saan. Pero kinahanglan nga makahimo og gihapon og bulawan si Happy, Clay. Kaya ron malikay siya sa dakong peligro. Lahi ra ba gyud kinaiya nas Bibot? Basin og tinud-on niya ang iyang bahad. Ang mga bito, niyas kong nauna, Dot. Nga tabangan ako sila nga mapasabot ako sa Happy. Paning kamote gid, Clay. Unya, ang saman. Mubalik pa man yung kato si Paklay din Mao yang hangyo nako nga iya ko nung bisitahon permi dinhi si Happy aron iyang tudluan nga muanad nato. Oh, maayo hinoon kun mao kana Bibot. Og maayo sab unta nga mupatuon na niya ang itik. Makalagot lang kinang itika. Kay kung makakita gani na siya nako, kusog kay mututok. Unya mohanda ra baglabok bisag na stangkal. May kina pagkatudlo lang andot nga masuko diri nato. Mantigo lagi ka ng mga tawhana. Kamausap. Pero di sila magsilbi nako. Ilabi na nga mura na sila gihulmigasan sa ilang kahimtang karon. Unya karon Bibot, misaad man kata nila nga atong iatras ang kaso kung makahimo na og bulawan ang itik. Dako kaya ng questionable, Brenda. Sa ako nang giingon, wagid sila daganan ako. Kay kundi sab nila tudluan ang itik nga makahimog bulawan, delikado sa bang itik sa iyang kinabuhi. Kaya ako maging tinuod ang akong bahad niya. Kung di na tumapuslan ng mananap, piti. Nga sa ato pa. Di gyud nato tumanon nga iatras nato ang kaso. Unsa man kuno ilang mahimo kun pananglit, dili na ko iatras. Maningkamot sila. Di ba? Maningkamot kin sila, Bren. Nga matudluan nila ang itik nga makahimo og bulawan. Kay na ako'y gitagal nilang adlaw. Nga kung di gid mo salir ang ilang pagtudlo niya ng itika, sila ba nako og daghang gasolina ang lawas sa itik aron mo ulbo og mo kisi-kisi o niya siya og mahimong abo. Maayo untag maningkamot yun sila para nato. Aron makapabor na ta og maayo. Dako na kaining pabor nato karon ang sitwasyon, Brenda. Bisan pag ako sunugon ang ilang itik og mabilanggo si Andot hangtod-hangtod, pabor na kini nato. Mas lapigin untang pabor kung tabangan yun ta nila. Nga madisiplina ng itik ug muhimo na siya bulawan para nato. Tanawon ta lang. Kung unsa ilang mahimo.
Og may tungod usab sa ilang ipresentar nga testigo, Bibot. Wa ba ka mabalaka ni ini? Kano mabala ka man ko? Bisag kung sa pailang iyawit ngadto sa husgado, di na tumutuo ang mga tao nila. Ilabi ng huwis. Sigurado ka, Bibot? Nga wa na tay angin kabalakan ni ana? Wa na, Brenda. Mao na'y taas namong diskusyon ni attorney niya tong usang adlaw. Pero, nga nabasad nga, wa magyud mo mapangitaig paagi. Nga mapugnan na tawhana sa pagtestigo niya, batok ni mo. Naglisod lagi ang atong mga sakop. Kaya naidakang gihire sila si Andot aron mobantay ni Ruel. Ay, ang ako lang ba, og pa si masikwati ta. Tungod lang ni ana tawhana. Di lagi na mahitabo. Hanay og ligon kayo ang atong mga ebidensya. Kung usa lang katao ang pabor nila, insufficient kaayo na, Brenda. Mas may pa nila ni Andot, no? Manangkong na lang sila sa basakan. Oh, may laki magyugha ng imong mga abogado. Sali kay ko na nila. Atong usang adlaw lang. Nabalaka man to na si attorney pero karon wa na. Huh, kudaw bitaw ha. Oh, sila magyud mo na sa kahibaw sa tanan. Kinahanglan nga ilag yun ang siguroon. Sigurado na lagi na. Bisag pihungan pa. Wala yung padulngan na si Andot. Magtingkagol gini sa prisuhan hangtod sa hangtod. Mr. Ramirez, unsa mo ka masaligon nga mahatagan gyud og katinawan karon ng mga pagduda sa katawhan, pinagi sa inyong bagong testigo nga ipresentar sa inyong kampo sa korte. Masaligon kayo mi tungod kay nasayod mi sa among kaugalingon nga limpyo ang among konsensya ug ang kamatuoran niya uban namo. Ug sigurado mi nga pinaagi sa among testigo mahibawan o niya sa tanan kung kinsa ang matuod nga mamumuno. Kinsa magkadi ang tinuod nga mamumuno sa inyong ginikanan, Mr. Ramirez? Matubag lang niya ng tanan ninyong pangutana pinagi sa korte. Basta kay ang ako ra yung masulti ang Ginoo sa langit na sayod sa tanan kung kinsa ang inosente ug ang nagsulti o niya sa matuod. Mga higala, niya kita karon manukan sa kapitulyo sa kaindag. Dinasaksihan na to ang kaguliang sa mga tao man nga sunod-sunod nga mga buto-buto. Mutago na tatungo sa panahintaran nga sinuplian sa bala. Naibaw na ba ka sa balita, Nay? Ay, ooy, Bila. Ang tanan din his ato nahibaw sa brutal kaay nga hitabo. Ngano magkanay nga ila maning gihimo? Maunay dakong pangutana, Bila. Nga hasta ta naglibog kung nganong ila nang gibuhat. Grabe, nagkit kayo sila, Nay. Hasta ang witness, wag yun nila pasaylo, ah. Abyan! Bila! Oh, Goryo, ngano gud ka? Nahibaw mo balita! Ay, nahibaw na mi Goryo, ay. Nga girakrakan ang testigo ni Andot ug ilag yung gipatay. Uy, ayaw pagkabalitaan ay. Ang hitabo ah! Nahibaw naman na mo! Daghan kay di ka tuo nga mahitabo ng mga imposibleng hitabo sa itong dapit, hala! Ang buhata Goryo, no? Iyag yun na siyawa. Kaya ang yawa, wag kahadlok kamuhimo ni ana. Oh! Kinsa mo kayo naghimo ini? May lain patay? Kisa ba man di ay? Waday lain. Ang kampo ni Bibot. Shh! Oh. Ayaw patakagaan diha, Bila! Sensitibo ka ng isyu, ha? O, kung dili man si Bibot, anak Goryo, kinsa man na ilain. Ay, ganit ka masayod. Ay mo panghingag tao, kay delikado kayo. Doon nala'y magkadungog, Ay hala? kana kay ila man ng gibuhat. Magpalig-on na hinuon niya na sa ilang kaso. Sigurado ko nga mubumirang na nilang tanan. Kanang tanan nila binuhatan o pagpatakag pasangil ngadtong Andot. Maong kita din, Bila, Abyang. Kung sa may nasa ato mga pagduda sa unang-una, ato na ng iluom, hangtod nga mahibaw anda ang tanang kamatuuran, hala? Obvious na kaayo ni Tay, ilang gibuhat. Ay, maminaw na tas balita kung unsa yun. Bullshit gini mga tawhana.
Wa ko magsugo nga ila tong buhaton didto duol sa korte. Pero mihimakak man ang imong mga sakop. Nga di man kuno sila ang naghimo sa krimen. Kundi sila, kinsa man di ay? Nagduda ko ini Bibot. Nga kining hitabua, giduwaan ta nilang andot. Unsay buti mo ipasabot, ha? Brenda? Nga ilan yung taktika. Aron muguwa nga istorya. Ang muguwa nga istorya, kita ang mamahimong dautan. Nasayop sila kun ila ning kalaki. Kinahanglang madiscuss dayon ninyo sa imong mga abogado. Aron mahatagan dayon ninyo katinawan ng hitabua. Wani karon sila si attorney sa bahay. Aron matun-an ning hitabua. Kung mauna, kinahanglang makahatag dayon tag statement sa atong side. Aron dili mawa ang pagsalig sa mga tao nga mituog gid nato. Naglagot kay ko ning hitabua. Kung dili man sila ang naghimo ini, kinsa man day kaha ang traidor nga nipatay ni Ruel. Focus ta Bibot ha. Focus lang yun ta. Ang importanteng makadepinsa dayon tas katarungan. Pas kaya pa-interview karon sila si Bibot, sir. Bato nila. Taktika ko rin nato. Nga atong gipapatay si Ruel, aron mo pabor ato ang desisyon sa korte. Wa sila'y paangod. Wa sila'y kaluoy nga gihimo ni nila din hinato. Musumbalik ng tanan, sir. Di ba? Mamlipong ni attorney din nato. O ang statement ni Ruel, nga naduso na sa korte, musamot anong kalig-on, tungod nilang gibuhat. Oh, mutuog ko ni anak Paklay. Nga ang gaba, adunay kaugalingon niyang abilidad nga mukastigo sa mga taong nagamhan na gyud sa tumang kadautan. Pero, nga magiging masuos lang noong una. Nga kinahanglan pa magiging ka, mukha na sa kinabuhi. Nga huwag ta kinahanglan na, ngayon pang buhatan ng sama ini, ngayon lang buhatan krimen ngayon ini. Tungod kay nahadlok sila karon sa kaugalingon nilang anino. Yes! Kini naman kumo ko mula po sa maning galublak. Kalma. Kako kining sayop. Pagkabasulan kini Bibot kining tanan. Ano niya? Mao nga kita Paklay. Magmatngon gyud ta perme kay si Bibot nawad ana gyud sa maayo niyang panimuot. Wa na siya kaluoy sa mga inosenteng tao nga iyang nabiktima. Pwede palang atbangan ang gihimo nila. Tingalib, nag-una na kong pakigubat nila. Kumo ko mula pos na galublak. Kalma lang. Sagdi lang. Pabuto na to ang tampag sa atong mga abogado kung unsay sunod na to nga mga move nga buhaton. Kailan matubag din na itong ilang mga papiskon karon, sir? Kay, dali kayo silang nakapinsa sa ilang kaugalingon. Mayroon tong tawhana nga namatay siya. Pero wag yapon ko mahimuot sa naitabo kay makahatag og laing interpretasyon sa nagdagan natong kaso batok ni Andot. Pero, wa man dyan kami angko ng imo mga sakop. Dako kay ni misteryo kung kinsa gid ang naghimo adtong binuanga. Wa gitay laing mapasangin lan ini. Kundi ang kampo ra gyud nila ni Andot. Sila ra ang may plano ni ining tanan. Muhatag patagdugang asoy sa media aron makapanghunaw kita sa atong kampo ni Hitabua. No. Di na tamay mo mapapreskon pabibot. Kaya na yung mga gipagawa nga order gikan sa korte. Nga dili ta mahimong mo kumintos na hitabo. Bida, musulti lang tao Musulti lang tagausa. Aron ba nga mubalik ang pagsalig sa mga tao din hinato? Ay, dili lagi. Dili ta mahimong musupak sa korte. Kaya ba siguro mapinaltihan noon ta? Sundo lang nato ang mando sa korte. Og itugyan na lang nato ni sa atong mga abogado ang tanang diskarte. Kung unsaon nga malig-on pagbalik ang atong mga pasangil ngadto ni Andot. Naghatag ura kong tanghaga sa mga tao sa Hacienda Hermosa ang dako kayong siga nga bidanag sa kagabhion. Si Andot nga gibalitaan ni Paklay sa mga panghitabo. Nakurat sa gisulti sa nawahe nga ang iyang damgo natukma usab sa gitaho ni Paklay kaniya. Og nasubo kayo siya, ilabi na nga iyang nibawan nga si Happy giingon nga wa na'y kinabuhi. Usa ka adlaw niya na, gibati og kalisang si Brenda siya nakita dito sa tangkal kay si Happy dako mang buhi og mipakita siyang kahayag sa balahibo
nga mipahulagway sa netabo di nakita nga gipatay ni Bibot ang iyang mga ginikanan. Dili ko magkatuoy ni ako nakita. Kinalamay pa ni ini si Bibot. Ako siya tawagan sa cellphone. Delikado ka, Bibot. Kung mauto ang makita sa mga tao, nga imong gihimos imong mga ginikanan. Umusulti ka nila sinod? Yun ang sa linguing yun. Parang wag ganong imo man kong kuliuhan. Kaya baka ako man imong kuliuhan na buang ka, Bibot. Ha? Nganong ani kong kabasok na ako? Sultihi ko tinood, Brenda. Kung unsay mo nakita. Ay, tinuod kaging akong gisulti nimo. Nakita gyud ako nga murag projector bitaw ang iyang kahayag. Nga may pasalida sa imong gibuhat ngadtos imong mama o papa. Di ko mutuon yan. Gawas kung makakita ko sa akto sa imong gisulti. Narani mo, Bibot, kung mo tuok o sa dili. Basta kay gisultihan talaga sa tinuod. Nga kanang itik. Mo'ida kong hulga sa tibuok ni mong kinabuhi. Gusto ko mo tanaw pagbalik ko noon sa katinood ka ng imong gisulti. O sige, tanawa! Huwag yung nakita ang mga taong marka kung hain to. Mahagsa ang akong kahayag itong miaging gabi. Hala. Pero, unsa man yun kaha dahil kadto oy Guryo? Matod nila, UFO kuno. UFO. UFO. Say UFO. Unsa man nang UFO o UFO ha, Guryo? Kaya gitawag nila unidentified flying outlet. Ay, saba ka diya, Guryo, oy. Outlet. Di man na mao. Say outlet good, oy. Pwede. Kagulan, yun ni mong binuang, oy. Outside ay! Mura man nagkuan, flying object. Unidentified flying object. Bright ka Saba ka diya, oy. Basta, UFO. UFO. Basta mo na siya. Ug daghan sa nag-ingon nga, mga spaceship to sa mga diwata. Unsay diwata, good? Kana ba mga engkanto? Ba ka diha, Guryo, oy. Kamuno. Bisag unsan lang yun na hunaan karon sa mga tao. Natural na abiyang. Kaya wa man kay ba kung unsa yun to, hala. Ang mga tao, bisag unsa lay ilang ingan na to, hala. Pero naagyod akong kahulugan katong butanga, Guryo. Nahulugan. Do nagyod. Hulugan. Oo na, man tayo mga scientist. Sila rin makasulti adto kung unsa ito mga butanga. Kung tinuod man nga mga engkanto ang sakay ni atong hayaga, maayo untag mianhi sila aron nga pulongon na ni mga daghang badlungon dinis ato. Husto kabiyang, nagkauyo ng kitang dugay. Husto kabiyang. Unta, di ba, Guryo? Ilang dakpon ang mga tinud-anay kriminal nga nagpatuong mga inosente. Sama ni Bibot. Hilom! Hilom diha. Iuyon ka na nako, Guryo. Kalit ka lang si Mang. Kalit lang maabot sa atong istoryas Bibot, hala. Naglagot magugkong naminaw niya kagahapon. Nagpataka lang siya giyawit siyang baba. Mailanon kaayong gilting tunto. Misulti lang siya, abiyang. Nga aron sa bita makalikay sa mga taong nautan, hala. Oo, sakto gyud. Kay aron nga makalikay taniya. Di kay iyatang patuhuon nga siya limpyo o niya si Andot mo'y hugaw. Sanong-sanong lang gunta, hala. Di na maayo ng kabuang. Ang kabuang di na maayo, Guryo. Kung ako pa niya, mas maipag maghilom na lang siya sa atong atubangan. Di kay magbuwa-buwa gyud ang iyang bakba mo pasabot nato. Nawa man ta niya mangutana. Igor lagi siyang misulti. Ato lang ko natuan. Narato, buto ba tayo nagdili? Ako daw ka, Guryo, ha? Nagkabantay ra ba yung kunin mong balimbing yung kay kagkinaiya? Ato gani ka, mulaban-laban atong tawhana. Patangtangan yung tikas imong posisyon isip Secretary of National Defense. Hoy, nagbuhata, abiyang, ha? Kalig-on ka ng tituluha. Daw, gyud. Basta ayaw gyud og tinunto. Kinahanglang maantigo kang mutanaw og tao kung tarong ba ni siya o dili. Ang mga national defense, dili banga kon mo kilates og tao. Hilom na lang, abiyang. Di ka pasulti. Hilo ang manungdanon nga di tamaangin ining kalakiha. Kinalamantigo kitang muduha ini, hala. Bantay lang yung
ka. Kinahanglan nga dili kabation og kaluya dinhi andot. Kay anaapay dakong kahayag nga nagpaabot nato sa unahan. Bitaw-bitaw dot. Husto si Robin. Kinalang suklan kita ni. Lumalabay ra ang tanan andot. Kay matod pa kung adunay bagyo og unos, mupuli ra sa dayon ang kahapsay og kalinaw. Muna dot. Di lang yun ako matago sa akong kaugalingon ang tumang kasubanan nga akong gipakita sa nadangatan ni Happy. Sakit. Sakit o una-una dot. Pero ato lang ginagawaton nga. Mao gini ni tabo ni Happy. Sakit di kayo, Clay. Kining mo focus lang una to sa atong kaso karon ha andot. Bitaw dot. Kay mato na ba ni attorney basin sa sunod adlaw mo gawas ang katapusang hukom sa huwis. Wa gyud koy laing masulti karon andot nga lig-unon og andamo nato kanunay ang atong kaugalingon sa pagdawat sa tanang umaabot sa atong kinabuhi. Sa kasakit man o sa kalipay, kinahanglan nga makatunta kunong saon nato pag-atubang kining tanan. Salamat kayo ninyo, Tio. Paklay. Nalipay kay ko nga naagid mo kanunay nako. Way sa payandot. Ang minundanon nga makakita minimo nga lig-un ka. Kung di ka maluya dinhi, ha? Wa mo angay kabalakan ako. Naturalan ni nga naguol ko pero nasayod ko. Kunong saon ako pagdaang akong kaugalingon. Dugay na kong andam sa tanang mga hitabo. Tio, Paklay. Ug wa ko mahadlok. Bisag masintensyahan pakustibok na kong kinabuhi. Ay, sagdilang andot. Kami nagtuo nga sa unahan malatasan na gyud nato ning tanan. Ang Ginoo na mag-igos tanan. Sa mga nagunang mga balita karong buntaga, gikatahong ugma na yun ipagawa sa RTC Branch 57 sa sala ni Judge Procopio ang desisyon may tungkol sa kasong double murder batok ni Andot Ramirez. Kainumduman nga niadtong biyaging tuig sa Marso 3, 2020, gipatay ang inilang magdiayo negosyante nga tagya sa Hacienda Hermosa nga sila si Ramon o Lourdes Ramirez. Napalkan ang ilang mga patayng lawas dito sa Kakahuyan, dool sa Linaw sa Villa Fronteras nga napulit sa kaugalingon nilang dugo agi sa daghang bala nga mikutlo silang kinabuhi. Dugan pa mga balita, usa ka babae nga 55 anyos ang gilogos sa mga wail ng mga suspek. Ay, pastilan. Ugma na gyud ay hukman si Andot. Maayo ang tanay o ma-acquainted si Andot in town. Ay, maayo unta bila. Kay dili lalim nga mahukman siya sa saha nga wa niya buhata. Naluoy kay ko ni Andot. Naibaw ko kung sa karon ang kasakit nga iyang kipati. Lisod dawaton kung tumutumuan ko og istorya. Nga ikaw pa nahimong suspek sa kamatayon sa imong mga kinikanan. Makaguol gyud bila. Ako magdahom nga maabot is kinabuhing Andot. Lisod jud kayong tuhuan. Gabaan na gid si Bibot ng iyang mga binuhatan ay. Nagpatuo ra ba gyud siya din he. Nga inosente gyud kuno siya o si Andot gyud kuno maong kriminal. Pero tanyang panalipod siyang kaugalingon aron ingnon siyang limpyo siyang pagkatao. Oh, may lamang kaayo ba siyang mga sinultihan? Huwag yung ko mahimuot ni Bibot sukad masukan. Labi na gid ko nay. Giampo gid nako sa Ginoo nga malamdagan gid ang hunahuna sa huwes sa paghimuon niya sa iyang desisyon. Ato ning ihangad sa langit ang tanan nga unta. Ihatag niya ang grasya sa kaluoy ngadto ni Andot. Usa ba mo gusto, ha? Ha? Usa ba gusto ni mga buhaton ako? Uy! Nausa ka ba? Ngayon mo kong bukingon sa tanan, ha? Usa na gud Bibot? Nausa ka ba, uy? Di maayo mapalabi kas imong kasuko? Timan ini itika ka, ha? Timan ini! Timan ini, ha? Kung wa ka man gani madayon ni sa imong kamatayon, magpaabot ka! Samtang ni akas akong poder, siguro unako nga di ka magdugan ng kalibutan, ha? Himuon ti kang abo! Sukol ka na, no? Sukol ka? Sige, sige! Gawas din eh! Kaya luglugon ko ng liog di mo! Usa na lagi Bibot? Usa ka ba? Paminaw, ragon? Huwag ka ko!
Listo ka lagi na itika ka, ha? Tan-ahon tag magsilbi ba ng imong kaisog diri nako? Dali na gud bibot ni. Dali bi. Uy, sakop! Dali na. Dali ta magsultihan na usa ka pa dali dali. Itika. Inom mo ng tubig. Sa ka ba, uy? Dili mahindak ko ni mo imong tingog kung makig-away kas iti. Nagpangurog na ko sa kalagot, Brenda. Gusto ko nga karon na yung tapuso na nako ng itika. Yaw, relax lang. Wala magdagswerte ng itika nako. Nagdangan sa akong kinabuhi. Paminaw ragod. Paminaw ragod una. Pati angin kabalag-an ni Ana. Kay naas siya sud sa tangkal. Ug di na gina siya makabuhi pa. Mong kinalang mapahimos lang yun una nato ng itika. Wala ko mangandoy nga makapahimos ko sa bulawan na ng itika. Ang gusto na ko niya, nga ako na siyang imong abo. Hatagis sa ugigayon. Nga makauna-una kag tarong bibot unsa ka ba? Tugay na aga pa sa kasuko karon. Mas mayo na lang ni, nakapangandam ta karon nga kanang itika. Dunad ay si abilidad nga ingon ni Ana. Way magbuot na ako kung siya ko himuong hukom yan ang itika. Okay. Palabyon taon na ning katapusang hukom sa huwis ug mabibot. Ug ba nabigid ang verdict ni Andot? Ato unang paminahon ang hukom. Unya, diha na ta mohimo og laing aksyon kung unsa gyud ang atong angay buhaton anang itika. Tan-awon ta lang. Basta kung ako'y maglagot na gani, Brenda, na, digin magmahin ako ng itika kung maghatag man lang gani na nakog labad sa o. Basta pibot. Kanunay ko misuporta nimo. Pero kinahanglan sa balansiho nato ni ug maayo kung unsa iangay. Dito kong ikas katedral sa lungsod, sir. Kuan, ikadapo kong minagkot ito para ni Andot ng taon. Oo, maayo noon paklay. Usa kay hukom sa huwis ugma, sir, no? Not guilty kay taon si Andot, sir. Ay, ang Ginoo ra gyud na sayo ni anak paklay. Oh. Kung ako'y sasultihon, no? Not guilty. Basta ko? Not guilty Basta ka. ko, sir. Not guilty, sir. Ay, mayon ta kung mo na muguang resulta ugma paklay. Ha? Kung not guilty, sir, tibok adlaw. Magpabuto kong kwitis. Ha? Oo. Nya, magpista ta tibok asinda hermosa. Pero ang tinuod, gikulbaan kay ko sa mamahimong hukom paklay. Pareha. Pareha kita, sir. Unsaon na lang ka? Oy. Kung unsa man ang dangatan ining tanano, kinahanglan nga ipakita nato ni Andot nga di pa ni maoy katapusan sa kalibutan. Bitaw, sir. Oo. Ako, basta unsa desisyon, basta bati kin desisyon, tiyabaw ko maya. Ha? Tiyabaw ko mayo. Uy. Tiyabaw ko. Di ko madawat ini. Kung bati resulta sa kumugma, tiyabaw ko. Ay, iampo lang yun nato sa Ginoo ang tanan paklay. Kayo, siya ra gyud na sayo nining tanan. Ang masugod taron. In town. Kaloy ibing ima mga anak. O panalip di in town mi. Nga dili mo daog ang dautan. Yan kalibutan na. Hinaot ka mo patig babaw ang tinuod ng hostisya para sa tanan. News Break. Kanagulang balita karong buntagan dulan sa 20 ang nalanding sa Tambalanan ug na po ang kumpirmadong patay human malimpuan ang isakyang bus paingon ngadto sa Bantago o guilty sa kasong double murder ang nahimong hukom sa sala ni Judge Procopio sa RTC Branch 57 patok ni Andot Ramirez. Dugang pang mga balita human ang mga mahinungkanon kayong pahinunggo. Ay. Muna unod sa nang balita si Buk lungsod abiyang. Awa na tay mahimo pa ni Ana, Goryo. Kung ang hukmanan na yun ang nagbuot sa desisyon. Pero gitagaan ko rin daan. Nga maugid na mahimong desisyon sa korte. Kaya ka man! Nga wa magi ikapanagang kakatarungan sa Andot. Ay, unsao masabgod nga maldito mang kainas bibot. Kay pagsunugon man niya mga ebidensya nilang Andot. Mo na ilang katarungan. Pero wa man mo dawat anang husgado. Wa mas ipruiba nga si Bibot na naghimo sila mga pasangil. Aw natural gyud nga maglisod silang depensa kay gihurot man ni Bibot og pamatay ang mga testigos.
Ano pa siya kagbukan bakban mo? Oh, jadi din na tinuod. Pati ka pilikara sa atong mga istorya. O kay tinuod masabyod na. Di na maghimog laing komento. Nanay hukom sa korte nga guilty yung sandot. Aber ikaw, Goryo. Unsa man? Sa magyod ka? Ya, usaw na. Nituog yung kas desisyon. Wa na tayo mahimo. Tuan yun na itong korte kasi sila yun na sa'yo tinuod. Hala, di mo mahimo di tamo to, oh. Asumagod. Sila yun sa andot, minispeto man o mitahon sa desisyon sa korte. Kita pa ka, di mo to, hala. Oh, may respeto lang, pero wa magpasabot nga sakto ang ilang desisyon. Di na tamo lalis na abiyang, oy. Mag-uol kang tanas na itabo, pero wala mahimo. Hinahukman naman suskado, hala. Ito na asam dito sa bila. Kalit lang nawa dyan sa ato, hala. Nasi ang kwarto, oy, naghilak. Hilak. Ano naghilak man siya? Nasakitan kaayos bilas desisyon sa korte. Wa ni kiputla ng hilak-hilak abiyang. Tambagi ang mga anak na di magpadain ng mga tabuha. Kinahanglan daw ato na ito kabatulan nga sad andot si andot nining tanan, hala. Kinalang ligon kita ni Permi Andot, ha? Di kita padaas mapagsuway dong, ha? Dong, ha? Sige kaingon ko na, Clay. Nakadawat na kustanan. Bitak unsa pa ng desisyon sa korte. Di kita mapagkawas paglaom, ha? Mituog yung kunot nga. Doon na pa'y kasulbaran ng tanan, ha? Ha? Pero unsa man to katinuod, Jo? Nga ibalhin man kuno ko nila sa munting lupa. O, mo'y po nga nadugog na ko gikan sa atong abogado. Kano sa man ko nila ibalhin, Jo? O, wapahibaw eh. Pero, i-transfer gyud kuno kanila. Mangutanap sa bunya ko sa hipi sa dugang pangkasayuran. Kalayo na din mo doon, no? Magilang-gilang lang. Doon ka mo Permi dito. Doon, mi. Okay ra, Clay. Bisag panagsara mo duaw. Ha? Doon na lang niya ko'y panugon nimo. Unsa man doon? Palihog lang niya taon kong bantay ni Bila. Ay, kabala kang bila doon. Ni ako. Kanas bila para rin na mo. Kumusta na kain taon siya? Ha? Sigurado ko. Nagmagulaan nun dito sa bila ron, doon. Ay, kabala ka. Ako niya ito bisitahon sa ila. I-regards ka Permi niya. Ha? At manain taon ninyo siya palihog, Clay. Sige, ay kabala ka doon, ha? Ako rin bahala ng tanan, ha? Ug siya taon, Clay. Kinahanglan nga mapangitaan o paagi nga maluwas na to siya. Mga ginala problema na to, Dot. Dawaton na ginato nga wala sapi, Dot. Di ko mo to nga patay na siya, Clay. Dako nga kong pagtuo nga buhi pa siya. Kay pirmi kong ipadamgo niya nga dakong buhi siya, Pero, damgo raman to, Dot. Ako mismo nakasaksi ko sa nitabo ni Happy, Dot. Andot, sakto si Paklay nga kinahanglan nga dawaton lang yun nato ang tanan nga wa nagit si Happy. Pero... Sagdi lang, Dot, ha? Napadaghang nindot nga butang nga nagpaabot na to sunahan, ha? Di man na ito may pawaan karon kung unsan ni siya. Pero, nasiguro na ako, nagipasway tayo mga kasakita, aron matikamtaman na to ang tinudanay nga katamis, unya nga kalipay. Mao na ni nga kung giingon nga ni Andy ay pabor nato Permi ang kapalaran. Kaya nanda na bitaw ka nga. Relax lang, Permi. Sabod no. Init sa juga kag obi bot. Ay da, di lagi kalikayan usahay nga muinit ang atong o. Tungod na kay nasay mo sugat nato mga buta nga magapainit gyud sa atong o. Onya karon, kay ni pabor magid nato ang desisyon sa korte. O sabay sa di mo buhaton. Kinahanglan nga mabawi nato ang tanan gikan ni Andot Brenda. Kinahanglan nga ako mabawi pagbalik ang Hacienda Hermosa. Aw, liho ka na yun na. Wala akong tuyo karon ni attorney. Pero sa dili pa, maglipayo na ta. Magsadya ta sa atong naangkon karon nga kalampusan. O di ba? Cheers! Cheers, Brenda! Cheers! Huwag ang itik, kinahanglan nga magbinot anak na kong itika. Wapak ko mahimuot niya. Kay kung magpadayo na siya sa pagpabadlong nako, siya gid niyang isunod nako sa kong kasuko niya. Relax lang lagi. Nasa ka pa? Pahimos lang taon na ng itika. Ako na siya itugyan mo ha, kana itika, Bren. Kay kung di gina nato mapahimus lang ng itika na, nahibaw naging ka sa kong hunahuna niya ng itika. Kinahanglan ako imong agdon bibot. May gamra lagi ng itika na to. Pakitaan lagi na to kanunay umayong pagtagad.
Kibasa pa rin mausap na siya. Tanawon ta lang. Kung magpagahi-gahi na siya, aw, mas gahi pa ko niya. Ay, atin man na lang una ang imong pagbawi sa Hacienda Hermosa. Kinahanglan nga ako ng mabawi. Kaysa diyang maako na pagbalik ang Hacienda Hermosa, kadtong mga tao nga misukpak o mitraidor nako, ako gi sila papahuaon o di na gin ako patumbong din sa Hacienda. Nga nung wa man kamusod karon sa imong trabaho, Bila. Ug maara ko nay, nagpahibaw naman ko dito nila. Ay, kinahanglang ipadayon nimo ang pagtabang nilang andot, uy. Mao bitaw nay, mo nay tugon ni andot nako nga ipadayon nako ang pagserbisyo sa katawhan. Daghan kay nakabenepisyo ni anang gihimong programa nila ni andot karon. Daghan ang nalipay, busa angay lang nga imong suportahan. Makapasubo lang gid kaayo nay ang nahitabo karon ni andot. Naluoy kay ko niya. Oh, bisag yun ang desisyon sa korte. Ang tanan din his ato nagtuog yapon nga inosente gyud si andot. Maayo ang tanay nga makagawas na yun si andot. Paiting una-unaon nga nabilanggo ang usa ka inosenteng tao ug wa gyud nahimong dautan. Pero kadto hinuong tunod anay sad-an, mo nay gawas nun. Mao gyud. Pero sagdi lang, Bila. Dawato na to ang kamatuoran ning kalibutan na nga daghang mga inhustisya nga mga inosente ra tayo pirmi mabiktima. Magampo gid ko na nga makagawas na dayon si andot. Ang ginuoray na sayod ni ining tanan, Bila. Busa ikaw kinahanglan nga dasigo nimo kanunay ang imong kaugalingon nga dili ka maluya. Sama sa gisulting andot nimo nga ipadayon ang imong pagtabang sa mga kabos pinaagi sa mga programa nga giugmad nila. Ako nang buhaton na naasa kong kasing-kasing kanunay ang pagtabang sa mga kabos. Sir! Paklay. Sa may balita, ha? Balik ko sa presinto, sir, ha? Ako doon pagbalik si andot, ha? Pero wa pa'y oras ron sa pagbisita, Paklay. Mga kong hipi. Kaya doon ko ibalita ni andot. Unsa may imong ibalita niya? Si Marta ba, ang katabang na bibot ba, nagkita mi? O doon na si gisulti na ko nga, si happy ko nung, dakong buhi. Mau ba? Buhi ko nung itik, sir. Uy! Mato ni Marta, siya ko di sinaligan aron may mulimbyo pinibis, nabutangan sa itik. Manindot kayo ng balita, Paklay, kung mauna. Nalipagitos andot inibalitaan, sir. Kana bang gibutangan nila ni Happy? Unsa man, lisod yun nga magkagawas ang itik? Ay, gibutan na sa kong tangkal si happy, sir. Oh. O baga kay mga putong nga gihimong tangkal. Sa ato pa, siniguro gid kayo ang ilang pagtaral ni Happy. Huwag ikupan sa mga tunto. Magamit na to si Marta, Paklay. Mao bitaw, sir. Ako siyang kipamalihog nga. Hatagan na niyang balita pero may tungod ni happy. Unya, unsa man, mo diretso ka dito karon ni Andot? Kay magdunga na lang ta. Kay adto na sa ko ibalita ni Andot. Ganun pulos ta na balita. Unsa man siya balita nimo? Nga nadawat nimo, ha? Sir? Istorya na ko si attorney. Ug matod niya nga nagplano kuno karon sila si Bibot aron bawion ang Hacienda Hermosa. Kuyawa ko na balita, sir. Lagi na. Mao kuno gitinguha karon nila ni Bibot. Gitun-an kuno karon sa ilang kampo kung unsaon pagbawi ang Hacienda Hermosa. Bidag ni Bibot, sir. Gimaster niya maayong iyang kabuang na. Pero sa may pong niya ito ni Jim Dila na, sir. Ha? May mahimo pa ka sila nga ato namang napalit ang bukasinda. Ay, huway balaod nga nagsulti klay nga humani mo ibaligya ang butang unya imong bawion. Saan to pa naghimog imposible ni mga tawanan? Tingalit, tambag sa iya mga abogado. Liwat siya ng mga abogadong bibot niya da. Sir, tiya mo? Imo nang gibaligya, unya. Napay yung pirma. Yan imong bawion. Pagkagnaw ang mga tawanan. Di yun na mahitabo ng mga butang nga klay. Kung mabawi ang ganisimba ko di bibot, sir, kana, makigubat ko na nila. Ikumo ko, malapos na lublak, sir. Malapos na. Kalma lang. Sagli lang, Clay. Si attorney andam kanunay nga kining mutabang o mutambag sa tanang mga ipasaka nilang kaso. Unsa kay nga ng kasuha, sir, no? Tanawon talang kung unsay ilang mahimo, Clay. Basta masaligon ko nga kutob ra gyud niini sa pagpangandoy. Loy Coryo! Bud! Kumusta si Bila, Noy? Sige maghapon siya og trabaho sa ilang andot? Bud! Bot, ha? Pagkabugal-bugalon mo, Noy. Okay lang. Nahala. Ikaw, Noy,
Secretary of Defense gihapon ka din eh. Ubot. Oh. Eh, Noy Goryo, karon nga napamatud-an yun sa korte nga kriminal gid ka na si Andot. Wa ba mo'y kalisa nga nagpadayon mo sa pagserbisyo niya? Ako, bot. Ako, Sir Bot. Walang personalan gini ako, Trabaho gini nga ako, bot. Sir Bot. Nahala, mau magkahak. Huwag nahibaw ka ba, Noy? Nga pwede na akong mabawi ni ang Hacienda Hermosa. Ya? Usa, ni mo pagbawi, sir nga. Imo naman kaning gibaligya nilang Andot, Gibaligya bitaw. Pero akong bawiun kay ang kwarta nga ilang gibayad nako, kwarta to sa ako mga ginikanan. Sabot ka? Mao ba, sir? Pahibawa ang tanan, Noy Goryo. Pahibawa ang tanan. Nga oras nga ako na mabawi kining yutaa, kadtong mga tao nga mitraidor nako, ugwa na mutahod ako, sigurado ko nga bisag ang ilang anino, di na gyud makabalik pa din Ako sila papahawaon. Ingna sila. Pasilan ni sila. Gahapit na nako mabawi kining yutaa. Kadtong mga tao nga balimbing, di na ginako pabalikon din o papuyon sa akong yuta. Mabawi pa ka ni Bibot ang Hacienda Hermosa? Kailangan atangi ang katapusang sumpay ning makalingaw og puno sa pagtulunan tang sugilanon. Happy Dakidak. Tagsuwat Emmanuel Sacul, ubo sa direksyon ni Ray Arellano. Musika gipahaom ni Joel Benson, recording editor. Randy Tayad, soundman Ricky Garing. Dalit sa RMN Drama. Umay Sharuna. Sharuhay na pagdili ka may gugma sa goa. Ako baya timos kaayong nga naigugma sa imuha. Bot sa langaw. Bisan pa man sa makalisan nga mga hulga. Sa atong kalibutan karon, tungod din ang bitter kaayo nga si Corona. Apan dili og dili gayud mo atras kini nga akong gugma. Nga para lang jud sa imuha. Bot sa langaw. Umaw lamay akong ipasali nga bisag kapila pa magsinamok ka ng maong virus. Dili ka na makapahadlok sa gugma kung timuos nga naguros-uros. Kay ikaw lagi mauya akong kusog. Batok niya ng virus. Naway buot at patakalag panakod-takod. Oh, may Sharuna. Ikaw lagi ang hatagan ako sa kong corona. Ay, dili corona virus, kundi corona yun. Kaya gipakasama ko man ikaw sa prinsesa. Kaya ang imong kaanyag misidlak sa ako mga mata. Sama kaanyag sa Miss Universe nga si Catriona. Abi nimo ako baya nagtuo sa ilang gingon. Nga ang gugma kuno adunay gahom. Kung sa in English pa, the power of love. Muna nga akong gugma kanimo dili gayud mo atras. Uwa gayoy makababa. Sa langaw. Musa sumta na yung taon ako kay basig ilang na pong i-extend. Kining ilang hingon nga, quarantine. Ako na balaka pag-ayo kay basin. Kung may sama na inuun kita sa mga baktin niya. Maluoy yung taon ka, Sharona. Dawata na yung taon king timos kong gugma. Bot sa langaw. Kay saan ko nimo nga, isang kapila pa magsinamok si Corona. Apan dili gayud mag-lockdown ang akong gugma.